Amahan nga balaan, dalaygon ka o Diyos sa oras sa sayong kabutagon. Father God, as we sing to you sa among giawit karon, salamat sa imong Santo Espiritu nga among masinati. This is our prime goal, Amahan, nga masinati sa imong presensya. Ug salamat kayo o Diyos nga ikaw kami. Dalaygon ka sa walay katapusan o Diyos. Dalaygon ka in Jesus' name. Pwede na tamang lingkod mga igsoon. Dili tawaglangan ang ihatag ang pag-abi-abi, ang pag-welcome sa tanan natong mga bisita karon. Ang panahon akong ihatag sa ato ang host, Pastor Safri Candelario. Okay, may buntag sa tanan igsoon. Mingaw man. Mura mag-agyag bagyo ulit. May buntag sa tanan igsoon. Excited ba ang matagos na? Mga Kristohanon na igsoon dili dito pildiro. Kay kun ang Kristohanon pildiro may igsoon kanong na ragutan magluya. Amen ba? Kisa may nagpadaugon na igsoon. Atong palakpakan na Ginoo. Isa unsang trabaho sa kalibutan makaigsunan kung dunay Ginoo mahimo gyud kang success. Amen ba? Ang atong katahas na igsoon mao gyud ang pag-welcome sa matag usa. Although makaigsunan samtang nagpaabot pa ta sa atong makaigsunan nga naa karon sa mga kadalanan or naa karon sa ilang panimalay or naa karon sa mga area nga diin sila nag-travel paingon ini mao nga dapit ato sila nga pasalamatan labaw sa tanan ang Ginoo. Ato magpasalamatan ang Ginoo maigsoon. Una nato gi-welcome maigsoon mao gyud ang Dios. Kinsa bay adunay Ginoo sa kinabuhi mo palakpak igsoon. Wow. Ikaw ug ako mga kaigsunan kun naa gyud ang Ginoo kanunay gyud kag excited sa mga mensahe sa Dios. Labaw sa tanan sama ni ining mao nga mga mensahe o mga buluhaton para sumaya sa Ginoo igsoon. Atong gi-welcome mga kaigsunan, una maigsoon ang ato nga station manager mga kaigsunan gikan gayon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City uban sa iyang pamilya maigsoon, Pastor Russell Candelario uban sa ilahang mga duha ka mga anak o sa ilahang mga kaubanan. Asa maron sila Pastora maigsoon o si Pastor Gideon. Ato silang palakpakan mga kaigsunan uban sa mga kaubanan. Kahapon sila nag-travel maigsoon gikan gayon sa lugar kunya gabi na sila na abot diri maigsoon tungod kay nagulatan na sila sa atong General Station Manager nga si Pastor Kim Ryan makasauloban sa iyang pamilya. Atong dihangi usab ang presensya sa mga taga-Bihol ng Mexon sa atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan makasaon. Pwede bang makatindog mga igsoon? Gikan gayon sa Yasa na magtipot na igsoon. Salamat sa Ginoo. Atong mga kaigsunan ag atong yatangan gud hiyas mga kaigsunan sa pagama og mga FM radio. Kinsa mo tong sige paminaw sa FM radio maigsoon palihok kuno isa. Kana ba sige ba wala ray deny wala ray kana ba wala ray balibaray. Sugta tay ra maigsoon aron ta mahuman. Ito kinsa may nagpaminawan mga igsoon. Isa mga igsoon. Wow. Salamat sa Ginoo. Usa sa ato nga imong bisita gyud diri maigsoon. Min travel kaniha mga igsoon na alas 3 o alas 4 gikan gyud sa Pasay. Si Pastor Risi uban sa iyang asawa. Atong palakpakan maigsoon. Si Pastor Risi asa naman ko. Pastor Risi. Di ara di. Atong amigo maigsoon na kanunay gyud nagasunod sa buluhaton sa FM radio mga kaigsunan. Although ato nga gibuhat diri maigsoon celebration sa mao nga title maigsoon ay ra na ninyo gibutak si unang-una maayo maigsoon ha. Nga lain ni title maigsoon. Kun dili ang gibutan maigsoon nga ang Dios may maghari sa mao nga title maigsoon dili ang relihiyon. Ikaw ug ako maigsoon na sayo ko dunay gyud relihiyon. Amen ba? Isa may dunay mga relihiyon diha. Ikaw ug ako maigsoon walay relihiyon nga makaluwas sa tao ulo dunay relihiyon nga nagtudlo sa kamatuoran pinagi sa balang kasulatan. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanang kaigsunan nagikan sa namunbon mga igsoon. Ato sila platpakan maigsoon gikan sa namunbon. Pastor Michael na kaigsunan himina. O sa dapit sa Tanhay mga igsoon dapit sa Paleo si Pastor Junri mga igsoon ato usap sila platpakan. O si Pastor Ricky mga igsoon gikan sa Word of Life.
Ako ang matong giingnan maigsoon, although makaigsuonan, basi nagpadulong sila karon tungod kay sayo pa man. Labi na makaigsuonan, dapit sa Manialas, Pastor Arias. Si Brother Juanito makaigsuonan, gawa nito sa taga Manialas maigsoon. Diya sa Kabanbanan maigsoon, Pastor Rinaldo Kabanag. Wala pa maigsoon. Ato sad kay akong palakpakan. Wow. Kung wala pa sila moabot maigsoon, ato gyapon sila palakpakan. Gikan sa Pilipigan maigsoon, hinid by Pastora April nga akabturan. Mga kaigsuonan diya sa Pilipigan. Wow. Salamat sa Ginoo. Asa pa mata maigsoon? Diri sa barangay maigsoon sa Blessed Hope. Ay pinangaluhan ni Pastor Digo Hinerosa maigsoon. Ato gyapon palakpakan. Isa pa may mga kaigsuonan diri maigsoon nga ato nga giimbitar mga kaigsuonan. Sa tanan maigsoon diri sa Punglo, Balok maigsoon, tanan nga naminaw sa FM radio maigsoon masagin. Ipalihok og isa ba katong sigig yon? FM radio bisan sa live maigsoon. Palihok og isa sa inyo narabay giandal si Pastor Gideon Ron. Pastor. Salamat sa Ginoo. Ilabi na din sa Balok maigsoon. Atong palakpakan usab ang mga kaigsuonan sa Balok nga kanunay gyud kanuyo sa atong bulahaton diri maigsoon labi na sa dapit sa Kagwi, dapit sa Pilipigan o sa tanang kaigsuonan diri dapit sa Balok nga diin napundar kining mao nga simbahan o ang balay anapuan ng maigsoon o ang FM radio. Although makaigsuonan mao karoy pirmiro gyud nga tuig sa FM radio sa Shine FM 95.3. Muna nga, bisan pa man sa taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, apa nakapadayon tama maigsoon. Atong palakpakan ang Ginoo mga kaigsoon. Tungkol kay ikaw kung ako, wala di ko mata-excited mong igsoon. Hello, Ismael di. Wak man. Kita. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ninikat na og dapit sa kabuntagon mga kaigsuonan. Ato gi-welcome ang tanan sanggit. At singabot pa ang uban nga ato nga gidapit mga igsoon. Ang importante usugod kita sa atong bulaton kay doon na may mga oras nga ato gyud nga gi-apas igsoon labi na sa ato nga programa sa tanan nga mga bulaton karon. Ako ibalik sa naglit ang panahon igsoon. Murag na nalimtan si Pastor Dwight. Akong patindog nga ako nga kauban gani ha from Kabadyangan nga ako aning Mars Chinelisa uban siya bana og anak. Maling higala kayo nga igsuon nga bisag dili ni pareha og ngalan pero close kaayo ni diha sa Ginoo. Hallelujah! Ato kita sa pagpadayon samtang atong paminawon ang mensahe sa Dios, ang scripture reading akong ihatag sa atong igsoon sis Chrislyn Filomeno. Palihog manindugit ang tanan atong panalinghugan ang pulong sa Ginoo nga makita diri sa unang Tesalonica 5:12 hangtod sa 18. Mga igsoon, naghagyo kami kaninyo nga ang inyong tahuron ang mga naghaguban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagkinaitay kamo. Nag-awhag kami kaninyo mga igsuon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon ug magpailubon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang naguhat og dautan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tawo. Pagmalipayon kamo kanunay ug pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo sa Dios bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Hesus. Mao kita ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Salamat kayo sa pulong sa Dios mga igsoon nga pwede na tang lingkod. Halimot na si Chrislyn.
Nga ang bulong sa Dios igsoon, give thanks in all circumstances. Bisag unsay imong hitabo sa imong kinabuhi, usahay di ta makapasalamat. Usahay sakit di ta makapasalamat. Usahay gool di ta makapasalamat. Apan ang bulong sa Dios, give thanks, pasalamati ang Dios. Bisan unsay mahitabo nimo kay kini ang kabubuton sa Ginoo. So dili ba kita ato na kita sa pagpadayon, akong gihangyo ang tanang taga-Pilipigan, ang tanang guyog nako ganiha. Atong awitan ang Dios. Akong gihangyo silang tanan, ako pong gihangyo ang katong musician diri. Akong tawagon kay maulaw ko sila. Sis Junabel, Inday Catherine, o Angelica. Ano, mga guwapa kayo sila na mo tago man. Inday Aisamel. Ini, daghan kayo ni. Napadyo wala mo doon. Dali na mo. Alam, cute kayo rin. Dali na mo. Hala, si Ambin o si John Mark. Hala, si Inday Heidi. Yan, pasensya lang mo, maigsuhan ako pag hindi silang tawag mga baby man sila. Sige. Inday Heidi, Inday Ginny. Madali na mo. Hala, ang gamong mother.
Salamat sa Ginoo sa mga awit mga igsoon imong gunit. Nga kung si Lord ang imong pagunito nimo, bigyod ka buhian niya. Pero kung ikaw ang mugunit sa Dios, doon ay tendency nga makabuhi ka. Amen? Kung si Lord imong paguniton sa imong kinabuhi, sa imong kamot, bigyod ka niya buhian. Pero kung ikaw ra mismo ang mugunit ni Lord, makabuhi ka. Ano man, dili man malikayan ang pagsulay. Ang pagsulay mo ilamas sa kinabuhi. Nga kung makasabot ka sa meaning sa pagsulay, diha sa imong kinabuhi, ang pagsulay mo ay magpaligon sa imong pagtuo. Amen? At kita sa Lord na naton, mao ang testimony. Matag usa nato mga igsoon, dunay testimony. Ang tanan, nga niya karon dunay testimony. Mamahimong pipila lang ang musulti karon apan nagita sa Dios ang imuhang kadako sa imuhang testimonya igsoon sa imuhang kadaugan. Tangawitan na niya sa awit nga naguluhan may kadaugan. Samtang nag-awit ko, yan damang ang imong kadaugan. May kadaugan, sa ngalan ni Jesus, may kadaugan, may kagawasan, sa pagtuo kay Jesus, may kadaugan. Ako ihangyo si Sister Roslyn, ingig sa paghatag or pagpadayag sa iyang kadaugan. Praise God mga igsoon, mayong buntag sa anak ko na mga igsoon, ilabi na gyud sa atong buhi nga Dios nga naghatag og dakong gugma sa matagasan nato ka kinabuhi mga igsoon. Hatag og kadaugan sa Ginoo tungod sa iyang pagkamayo sa mga kinabuhi nga wala niya pasagdi mga igsoon tungod sa iyang gunit mga igsoon bisan dagko mga pagsulay nga maud sa mga kinabuhi mga igsoon ang Dios hukom kay nagulit sa mga kinabuhi mga igsoon kay iyang mahalog ipangka mga igsoon bisan sa among gamit mga igsoon dito sa gitawag na yung pastor ug bangki akan namungon pa jud mga igsoon na muan lapit mga igsoon. Bisan sa kalayo mga igsoon kasikat sa una nga pagsugod jud pagsimba diri mga igsoon akong gipasalamatan ang Dios niabot pipito ka tuig mga igsoon nga dulog angat jud na among sakripisyo tungod sa Ginoo mga igsoon kay among nabati nga dinihing nabita ang gugma sa Dios ng pamilya kanunay naghari sa among mga kinabuhi mga igsoon sa among ibo pamilya mga igsoon manang dako akong pasalamat sa Ginoo sa iyang gugma sa among mga kinabuhi mga igsoon apan niabot ang mga pagsulay nga dagko mga pagsulay pag-uyog sa among mga kinabuhi mga igsoon apan salamat sa Ginoo tungod sa iyang pagunit na mga igsoon wala jud niya buhi mga igsoon sa lang tao adunay kawihaw mga igsoon hindi mo ni Pastora April mga igsoon nga kung kita ang gunit sa Ginoo na din na panahon mga igsoon nga kita magkabuhi akan ang Dios kung ato paguniton sa ato matagsan kinabuhi hugot kay siya mamugunit mga igsoon tungod kay gamahanan siya sa tanang mga igsoon na dako pasalamat sa Ginoo tungod sa mga pagsulay gihimo nga inspirasyon to sa among mga kinabuhi nga ni kanang nihunong ni diri mga igsoon simba apan ang angay ko sa Ginoo mga igsoon nga iyahang ayag ang mga kinabuhi mga igsoon nga buhat sa Ginoo nga bisan niya ito mga igsoon gihimo ko nga taytayan nga si Pastor sabi mga igsoon naka-desisyon mi mga nga musimba mi diri mga igsoon balik o may wadyo ko magdahang mga igsoon pagkahapon niya to si Pastor sabi sa among panimalay nga niana siya nga kunuki baka sa among mga kinabuhi nga sa among panimalay mga igsoon ato magpigo nga igsoon mo to naabot jud mga kanang pag-ingon ni Pastor nga igsoon nga mahimo ba nga ari ta magpigong sa Sabado Domingo sa hapon mga igsoon kanang gaan jud kayo ang kasing-kasing mga igsoon nga pagtando
jud ni pastor mga igsoon kay gugma ang espiritu ko sa Ginoo mga igsoon nga ano ana jud ko mga igsoon ano dik na magtando ni pastor ana mga igsoon pero tawanon lang to mga igsoon kay giya sa Ginoo may nagigiya sa mga kinabuhi mga igsoon mananap ng pasalamat kasi dumog tungod sa mga pagsulay gihimo jud ni gilig-on jud ni miniya mga igsoon na ini nga panahon ng mga igsoon bisan sa kalayo maglako may mga igsoon na panghatag adto mi kadasig mga igsoon ining adlaw na malampuson nga gipasinati jud sa Ginoo nga ang iyang gahom ug gugma nagagunit sa ang mga kinabuhi nga adlaw Domingo mga igsoon dili na jud mi maglakaw ari diri kay naigigamit ang Dios nga iyang usa ka alagad mga igsoon uban sa iyang mga ginsakpan nga agi ang mga kaigsuonan nga mato sa mga panimalay magbuhat sa iyang kabubuton mga igsoon na dako na og pagpasidong pagpasalamat diha lamang gyud sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Matay kadaugan sa tawag Son Roslyn. Nya naman ay live ari happy watching sa tanang naka-watch diha sa live. Padayon ta. Dugang testimony pag tumatuod sa kaayo sa Dios ang ihatag sa atong igsoon Sister Percy Silva. Praise God, may igsoonan, may buntag. May buntag ka na itong tanang may igsoon, lalaw sa tanang ang Diyos. Lord, salamat kayo. Salamatan ako ang Ginoo may igsoon, isip na kung dakong kadaugan kay dining dapit ang mga igsoon sa manok mga igsoon. Wala din ako mga igsoon naka-speak ko nga dito na dyan may nakabalhin dyan kong action mga igsoon pero ang Diyos nagagiya sa akong kinabuhi mga igsoon sa Ginoo dili na kay kanako sa akong tibok pamilya mga igsoon. Salamat kay sa Ginoo nga diin kami nakabarog Japon diri. Kaliwala sa mga pagsulay, mga problema pero ang Diyos kanunay nagakupot sa among kinabuhi. Kanunay may dang ilig-on unya ang Diyos naghari. Ang bugma mga igsoon way paglubad mga igsoon. Maabot man nato ang kasub-anan mga problema pero ang Diyos naglipay sa atong kasing-kasing. Nga naman mga igsoon kay ang Diyos nakakita man nato. Walay malilong sa atong kasing-kasing. Lord, ako mamalandong ko mga igsoon. Kay niari akong anak diri siya na nagdara sa hospital mga igsoon. Ako na lang dito mga igsoon. Balik dito mga igsoon. Salamat sa Ginoo ni ato karon guys, Pastor Sakri sa among kinabuhi nga diin ang Dios nagaingon na jud ko dito sa balay mga pastor nga wala kabalo sa plano sa Ginoo. Pero kabubuton jud sa Ginoo maiso mag-usap ta diri. Bisan niabot ang mga pagsulay mga problema, wala na to atong paharion ang gugma. Sa Diyos kay ang gugma sa Diyos jud paglubad. Hangtod sa kahangturan may simba jud paglubad. Normal ra ng mga igsoon, do tay mga problema unsa na pero pagkamot wala na to. Kay ang Diyos maayo kay nato, paanayan tas Ginoo bisan sa atong mga financial mga problema, pero wala na itong mga igsoon na naman naghahari ang gipos ng kinabuhi. Dili ka daway nako kung dili kitang tanan mga igsoon. Problema kay mga igsoon sa mga financial, pero salamat sa Ginoo bisan karon may igsoon ra sa education. Mao'y una nga pagpasalamat karon mga igsoon. Nabaw sa tanan nga ato nga si Pastor Kim, uban siyang mga pamilya. Salamat sa Ginoo nga din ang mga pulong sa Dios nga samyaw kami mga sa tanan panahon adlaw gabi mga igsoon. Kami kanunay may maminaw mga igsoon una linis balay pero nami trabaho di ko mi kapaminaw mga igsoon sa Ginoo pero kanunay ang Dios nagagiya. Kung wala tay giya sa Ginoo mga igsoon, giya jud atuan ipangas Ginoo kay kung wala tay giya layo ta sa Ginoo mga igsoon. Pero kung giyahan tas Ginoo mga igsoon, bisan adunay kasubot kasakit pero malipayon Japon ta kay si Ginoong Hesus gani sabat samaran siya ipurong-purong ang mga tunog sama Japon kita mga igsoon aduna gyud. Kung mga pagsulay na mga igsoon mawala ra mga igsoon ihangan na tas Ginoo na Lord nag-ampo ra jud kanunay nga mag-iusa ra mi din mga igsoon. Nindot kayo mga igsoon kay nakaingon na ko nga makabarog pero ang Dios Lord nga makabarog ra jud mi. Kaliwala sa mga pagsulay mga problema tanan mga igsoon ani ara jud kita nagkahiusa na nag-usa ra jud ta. Wala na mga igsoon ako kadaugan karon sa pagpasalamat sa Ginoo tanan mga igsoon. Salamat is Ginoo nga sa tanan ng mga pag-ampo ang Dios nagtubag. Nagtubag ra jud is Ginoo bisan wala sa pastora
Pastora Imagine mga igsoon. Pero salamat sa Ginoo gipaangay si Pastora Imagine karon nga naman mayo kayang amo mga igsoon. Okay ra na normal na nato mga igsoon kay nagkinahanglan tag pinansyal. Nang lang tag pinansyal mga igsoon ato ra nung sabton mga igsoon sa Ginoo kay ngano ang Ginoo gud mapaangay man kuna na ama na mabasa gani niya kung adun na tayo mga salapi yung bahin mga igsoon ato magani patigayon para makaginansya ka. Kung wala mga igsoon kita kay wala man tayo mga negosyo mga igsoon mo to si Pastora sa imidito asa layo mga igsoon pero kanunay na mo tong giampos Ginoo nga panalanginan na siya tagakusog may panglawas tanan mga igsoon ug kauban dili sa iyang pamilya Pastor sa Candelario mga igsoon dili niya ra kung kitan tanan mga igsoon sa atong mga pag-ampo kita Jesus Ginoo mga igsoon muna giisip na kung kadaugan sa kung kinabuhi ug sa kinabuhi ning dapita sa balong mga igsoon nasa kanunay ang Dios ready maghari sa atong kinabuhi mga igsoon among ibalik ang loob ni Maya di alam sa Ginoo mga igsoon. Moto'y kadaugan sa itong igsoon si Sir Percy Silva. Sayag ko ini sa ilang kinabuhi. Mapanaligon ang Diyos nagkauban gihapon ni. Dito maglangan, this is the moment that we've been waiting for. Hallelujah! Ato na sa ato ang panagdaig. Ang kong ihatag ang higayon sa taga-Plagatasanon. Hallelujah! Maayong buntag, mga anak sa Diyos! Anda matagtanan mo dahil musimba sa tungboy nga Diyos? Biyagin ang kauntaran sa pagpanindon? Hallelujah! Sa imong pag-arigson, sa imong panang pagkanaog, sa imong balay, sa imong pag-abot dirigi uban na kang Jesus. Amen? Amen. So kisa tayo mutunga sa imong pag-guide. Kung na kay dinadala karon nga kabugaton sa imong pag-guide sa tubuhi nga Dios, mahimong kang gawas nun. Amen? Amen? Kahinaya, amen? Amen! Sa imong ang pag-guide, paglukso, pag-awit sa tubuhi nga Dios, mahimong kang gawas nun sa sakit man, kalatian, problema, kagulanan, at aman kang malipay sa tubuhi nga Dios. Amen? Amen! So ang matago sa atong i-welcome atong lamanuhon. Ang atong katapan, atong luyo, istikakilig, sur atong lamanuhon. Atong ingnon, welcome ka diha sa presensya sa atong apuyo.
simbahon diha sa Espiritu kamatuoran. Lord, Holy Spirit, welcome ka nining David. Welcome ka na kapangkuhan sulod sa mga kasing-kasing ang una-una. Simbahon ka, O Diyos. Ibayaw ka, O Diyos, tungod kay takos ka. Father God, hallelujah, Jesus. Salamat sa tanami mong katauhan nga niya karon, Lord God. Salamat, Lord, na imo na sa kaming niyataga bagong gusto ang kinabuhi, Lord. Na among kining pagagamiton diya sa pagdaig, pagsimba nga nimo niining topic, Father God. Oh, Jesus. Lord, abli ang kalamitan, abli ang imong kasing-kasing o muna-una. Isentro sa tumbuhi na Diyos ang imong pagsimba, pagdaig. Kung tuhuin na dunay pagkabuhan mo ng Diyos, hindi ka dapat. Tuhuin na dunay pagkabuhan mo ng Diyos sa imong pinabuhi. Wala akong masayang igsoon kung usa man ang imong ginadala karon. Kung alangan ka sa kalisod, sa problema, kagulhanan, kasakit, tuhuin na ayuhon ka ni Jesus. Oh, Jesus. Lord God, kanunay abli ang imong ginharian, Lord. Kanunay, Father God. Ang kabuatan sa kalangitan. Kung sutin pagpabuhatay ang kalayo sa langis dito nga nawalan ito. Tupong aking kasing-kasing ko. Paginaabas sa kalayo mo.
Dugos Igsoon. Hallelujah! So sa imong pagtindog Igsoon, pakita ang Diyos na kusog ka ang mulokso. Amen! Jump Igsoon! Lukso! Lukso para sa kapoy na Diyos! Sayang ka ulit! Kaya niya na para atong gay ko na kapoy na Diyos. Hallelujah! Atong amoy ka na niya kami Diyos! Yes, Lord! Pagpag-Igsoon, kami ang iyong pasok. Kami ang iyong tibok lawas. Kami ang iyong mga anak Igsoon sa pagkain sa kapoy na Diyos. Yes, Lord! Diyos na mga anak ko, tatawid kong pagkain na masaya sa kalibay, alang kalibo. Hindi ko pipilian nilang pag-ibo, Diyos na mga anak ko. Tatawid kong pagkain na masaya sa kalibay, alang kalibo. Tungkol sa kibuhay ko.
Jesus. Sa pagsugod pa lang, ang Diyos nagapamuhat na. Ang Diyos na aming dapit. Mga nahimo na tumulokso, nahimo na tumusayaw, kaya ang Diyos niya aming dapit. Amen. Yes, Lord, ikaw ang among kalipay, Lord. Ikaw ang naitugma mo na walay sama. Ikaw ang Diyos at aking manamo na walay makakanli. Lord Jesus, thank you, Lord God. Sa iyong pagkamahal. Jesus, ayaw pagpapapos
Igsoon to sing the song. Awitan ni sa imong Diyos. Marimbayang Diyos, kung imong tama, imong panawian sa pagkain ng Diyos. Ang akong isaligan, labaw ka sa niining kalibutan. Labanan ka, o Diyos sa katuran. Ikaw lamang ang akong isaligan, labaw ka sa kanyang butan. Niining kalibutan. Awitan sa imong kasing-kasing Igsoon. Siya mo sinabi ni mo sa kamarang Diyos. Sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Wala sama sa amin kanya. Wala sama sa amin sa Diyos. Iatiman yung isalaktan na niya Igsoon. Maunay atong pasalamatan sa tungkuhi ng Diyos. Kinsay na bless? Kinsay na bless? The joy of the Lord is our strength, mga igsoon. Unya, kadtubitaw wala kabalo nga ngano, nga mukhang tataog ngano, nga musayaw ta. Usahay ang kalibutan, igsoon, dili makasabot sa Kristohanon. Usahay mo kayo, buyog naman bagay na sila na, mukapra, mukatawa, unya hilak na po. Ang bulang sa Diyos, igsoon, ingon siya, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen? Wala niya gingon, nga kanarang bata mo'y muawit. Tibuok kalibutan. Tanan, igsoon, walay gipili. Walay gipili ang Diyos. Pwede ang kahoy muawit, pwede ang langgam muawit. Sa'yo, sa buntag, igsoon, nagdaig na ang mga kalanggaman. To those nga wala makabalongan ng mudaig ang mga Kristohanon, ang mga born again, inyong makita diha sa sinulat ni Salmista David, daghan kaayo ang pagpamatuod nga kita kinhanglang mulukso, musayaw, mo gamit sa atong kusog, maghugyaw diha sa Ginoo. And to be continue maigsoon, atong padayunon ang atong program karon.
Samtang ni consult ko ni Pastor Safri, ko siyang giingan, kinsa maroy mo special song, Pastor. Siya, ikaw ra. Siya, ikaw ra. Sa ito pa akong awitan ang Diyos. Okay ra ba mo nga mo awit ko para sa Ginoo? Kinsay di ganahan kay munaog ko. Hallelujah. Akong gihangyo ang musician. Before ta mo pakaon karon sa ato ang spiritual nga bahin mga igsuon, kay mao man ni ang ato ang prime goal ang muminaw sa pulong sa Dios. Ako usa kawitan ng Dios. Kawitan ng Dios ni song sa ika English song o yagi ato aning ikanta sa Cebuano. Naguluhan ni og what a beautiful name it is. Ako ning Bisayaon pagkatahom gayud sa ngalan mo. Sa sinundang ikaw ang buong kauban mo ang inayang itago sa binighan. Ihagit ang
walay hari sa akong kinabuhi si Jesus. Kung si Jesus mo'y hari sa atong kinabuhi, matahom ang atong pagpuyos kalibutan. Pero kung kita mo'y hari, kagubot o kagulian mo'y makita. Kung gihangyo mo sa pagkamarot, ato ta sa pagduol sa Ginoo, itong pasalamatan siya sa iyang pagkamaayo. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gidalanin imong dapit aron masaksihan namo ang imong pagkamaayo. Taliwala sa mga pagsulay kalisod, kanunay kang minggunit sa matag usa. Kanunay kang nagpanalipod, nagproteksyon ug nagdasig aron magpabilin diha sa pag-alagad kanimo. Nakita nimo o Dios ang sitwasyon kaniadto karon bisan gani ang umalabot, walay nalilong kanimo. Ang tanan o Dios dayag ug tin-aw, ang tanang mga panghitabo imo nang gisulat gani sa Biblia aron kami makapangandam kay dunay hari nga moabot aron sa paghukom sa matag usa. Adunay hari o Dios nga moabot o Dios aron sa pagdala kanamo diha sa kinabuhing way katapusan. Amahan, amo kang gi-welcome o Dios nining taknaa. That your Holy Spirit nga magapanulti sa matag usa. Nga ang tanang makabati makadungog sa imong mga pulong. Dunay dakong mabuhat alang sa imuhang mga plano. Tungod kay ikaw ang Dios magadasig magalig-on, diin makabarog kami sumala sa imo mga mensahe sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo kadto na may hari nga naghatag kadaugan, do na may hari nga naghatag kinabuhi, do na ni may hari o Dios nga mo'y magdala kanamo didto sa dapit nga wa nay katapusan. Amahan, I declare blessing right now, double anointing sa matag usa nga mahimong madinawaton, matinuhon ang matag usa kasing-kasing nga niya karon, maingon man sa tanang makabati Ginoo even sa social media. I declare blessing right now in Jesus name. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga ikaw o Dios magapanulti, magapasabot sa mga mensahe nga gikinahanglanong makatunan sa imong pagpuyos kalibutan, ug ikaw og Dios magauban magatabang sa imong pag-apply nini. Among ang kunon ng Dios ang kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. So dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Na ang imuhang tapad dalaygon ang Dios. Ang ato karong hisgutan nga mga pulong, ang ato karon nga mga madunggan nga mga mensahe, ako ning gidalas sa mga pag-ampo nga imo ning balonon. Ug sa imong pagbalon niini, imo ning i-apply samtang doon na pay panahon. Ang panahon nga gihisgutan sa Biblia, dili na to masayran kung unsa kini ang gitas-on. Wala ta masayod og pila na lang kaadlaw. Wala ta masayod kung pila na lang ka semana. Wala ta masayod mga kaigsunan pila ka bulan, pila ka tuig ang nahibilin sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Yes, ingon ang mga doktor, mga kaigsunan, ang tanang kinabuhi may katapusan. Pero dunay kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang gitanyag ni Jesus nga mo'y atong gipaningkamutan sa atong pagpuyo og pag kinabuhi sa pulong sa Dios. Siguruha mga kaigsunan nga pulong gayod sa Dios ang atong masabtan. Pulong sa Dios gayod ang atong may kinabuhi. Kay pulong gani sa Dios ang atong masabtan og may kinabuhi ning naong sa kalibutan. Sultihan ti ka, dili gid ka mapakyas sa mensahe sa Dios nga ikaw dadon og lalinon sa dapit nga wa nay katapusan. Pero unsaon nimo aron maandam ka, seryosoha ang imong pagpaminaw sa tanang mga wali nga ipaabot sa Dios sa imong kinabuhi. Kay ang tanang mga wali may katuyuan ug dili makapukan kanimo kun dili makahatag nimo kadaugan aron sa ingon sa iyang pag-abot excited ka nga moatubang sa iyang hukmanan. Hinumdumi kung dunay hukmanan ang kalibutan, may hukmanan ang Dios. Nganuman, hustisya ang Dios. Kung diri sa hukmanan sa kalibutan, dunay daghang mga tao nga wala matagig hustisya, pero diha sa hukmanan sa Dios, wa gyud tao nga dili matagag hustisya, kay ang hukom sa Dios dili man dapig ni basin kinsa, kay duo na may mga mensahe nga gipabilin diha nas Biblia. This is the first year anniversary nga gisangyaw ang mensahe sa Dios ni ining maong FM station. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagatiman kanimo. Inay mo tapad, dalaygon ang Dios nga nagatiman kanimo. Ang bersikulo nga gihatag sa Dios, usa kini ka bersikulo
nga mo pasabot na to, mudala ka na to aron mahimot ang mainandamon. The word mainandamon, mga kaigsunan, naakay pagkamaigmaton. Nganong kinahanglan tang mainandamon, mga kaigsunan, kay giklaro sa Biblia, giklaro ni Jesus, mga kaigsunan, nga dunay mga kalisod nga imong agian. Og daghan nga mga kalisdanan, og giklaro pagyud diha nga lain-lain ang kalisdanan nga giingon ni Santiago, mga pagsulay. Pero bless kay ang tao nga daghan kay mga pagsulay. Pero dili tanan nga giisip sa tao nga pagsulay. Tungod kay dunay mga kalisod nga miabot sa atong kinabuhi, dili tungod sa pagsulay, tungod sa atong response sa mensahe sa Dios. Kay dili gani mao ang atong response sa mensahe sa Dios. Ang pagsabot sa gipasabot sa mensahe sa Dios, mga kaigsunan, do na gyud kalisdanan nga dili malabngan. Kaganina, mga kaigsunan, nga daghan kuno kaayong mga kalisod, puro raman pagsulay ang hisgutan, no? Pwede maghisgutan kadaugan. Bisan pa man kunos mga kapagsulay, bisan kunos mga kalistanan, mga kaigsunan, nakalahutay gyapon. Ngano man, sumala sa mensahe sa awit, dili ikaw ang minggunit, siya ang minggunit sa imong kinabuhi. Pero kinsa man ang gigunitan sa Dios, katong nagpabilin sa tingog sa Dios. Sa unang Tesalonica, mga kaigsunan, versikulo 5, kapitulo 5, versikulo 18. Mao ni ang ato krong hisgutan. Wag ko magdahaw, mga kaigsunan, nga ako mo'y pawalihon ni Pastor Sapre. Kaya akong tinguha, mga kaigsunan, lae muwali. O niya, gitawagan ko niya, gitsatan ko niya, nga mo ni ang ipadeliver nga mga pulong sa Dios. Sige ko, huna-huna, gikan sa akong pagpamalandong, naaman si Pastor Kim, naaman si Pastor JC, si Rese Baldonado, no? Taga-Basay. Naay mga pastor, Pastor Raysan, isa pa'y mga pastor diri, nga pwedeng muhatod, mo pisa-pisa, mo bahin-bahin, mo pasabot sa mga mensahe sa Dios. Samtang malandong ko, mga kaigsunan, sa mensahe sa Dios, kanunay na akong prayer nga, Lord, kanang unsa gi mensahe, pwede uban ang muhatod ni ini mao mensahe. Nagsigi kog pamalandong, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nagsigi pog download ang Dios og mga mensahe. Nga ang mga mensahe nga gigidownload sa Dios, ako nagtuo muhatod nini mo kadaugan. Kini maong tema, mga kaigsuonan, gave thanks unto God. Daghan na kaayong mga panahon nga ato ning nadunggan, atong nasabtan. Kinsay makabasa sa unang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 18. Ang ako ang cellphone mo ay naatoy Biblia, pero mangita kog Biblia dire. Kaysa may nakakuan diha nga naghisgot pa sa lamati, maigi nang kamoy mo basa. Naatay microphone? Okay. Kaysa may makabasa. Okay. Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Ingon dayon si Apostol Pablo, kay kini ang kabubuton sa Dios. Bisag unsay mudangat, bisag unsay mahitabo, bisan unsay masinatian sa atong pagkakristahanon, kinahanglan ka antigot ang magpasalamat sa Dios. Hello. Pero kinsa kahay makapasalamat, taliwalas mga pagsulay, taliwalas kasakit, speaking about kasakit, mga kaigsunan, daghang mga sitwasyon, daghang mga kahimtanganong naatay kasakit. Ang pinaka-grabe yung ibalanse nga kasakit kanang mawad-an kag mahal sa kinabuhi. Unya, moingon ka nga, Lord, salamat nga namatay na gyud, Lord. Lisod ka ng ilitok. Labi na kung mahal ka ini mo.
Labi na kung pinangga nimo. Labi na kung gikauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi adlaw o gabi sa kalit ko haon sa Dios. Unsa kahay atong bation og ikasugilon, ikaampo nato sa Dios. Like ni Job. Na unsa may mga pamaagi nga gibilin sa Dios diha sa Biblia aron makapasalamat ta sa tanan nga atong masinatian sa atong pagkakristohanon. Mga igsuon kos Ginoo, atong tan-awon ang bersikulo 18 nga nag-ingon, bisag unsay mudangat kaninyo, pasalamatin ninyo ang Dios kay kini mao ang kubuton sa Dios aron atong masabtan kung unsay angay natong buhaton og i-apply aron makapadayon ta sa pagpasalamat sa tanang sitwasyon. Mga kaigsuonan, atong tan-awon ang tema nga gibutang ni Apostol Pablo. Diha sa tema, mga kaigsuonan, or konteksto, diha nato masayran kanang bersikulo 18 kung para ka kinsa. Para kang kinsa ug unsay gikinahanglan aron makapadayon ta sa pagpasalamat sa Dios kay bisag unsaon nato gunahuna lisod kayong pagpasalamat kung naakas kasakitan. Tinuod na oy. Mawagtangan na lang gani kag pitaka, unod 1,000, mura magkay kag malisang. Labi na kung igbalayad. Unya, di yung kakaingon. Salamat kayo, Lord, nga. Wala lagi. Murag mo ingon ka, ana, murag ingnon na kas imuhang kung sa nagigutom na ka. Basig iksakahan kag kabuhi, bisan ikaw nga nakakita, di na ka makaingon. Tinuod na rin niya. Grabe kalisod ang pulong pagpasalamat. Dili na sayon. Mauna nga gibutangan gyud ni Apostol Pablo og tema. Unsa may tema diha? Unsa may asa man nasud nga asa man nasud ang 18? Unsa may tema diha? Namoy Biblia? Unsay tema diha o konteksto? Kay dili man nato ni makuha, mga kaigsuonan, sayon kaayo pa. Sayon kay ni memorization. Gikan pa kus bata pa, mga igsuon, hangtod karon daghana kay mga tao nga mga magtotoo nagmemorize niini. Salamatin ninyo ang Dios sa tanang panahon kay kini mao ang kabuton sa Dios. Unsay tema diha? Unsay tema? Before ana. Kanang unahan ana gamay. Kay katapusang mga pahimang no or pahimatngon. Pero sa kuha murag pahimang no. Pahimatngon. Katapusang pahimatngon. Kanang gipahimatngonan ta, gipahinumduman ta. Na ay katapusan, wa nay lain. Mao ni pinising nga mga mensahe sa dagan sa kinabuhing Kristohanon. Ang kinatibok ang konteksto sa maong kapitulo 5. Unsa may tema? Katong imong giingon, pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Nasabtan ba nato na kanang pulong pangandam? Kung nasabtan nato, kanus ama nato na ikinabuhi? Sa panahon ba nga naas panalangin? Sa panahon ba nga walay mga pagsulay? Ang pulong pagpanganda, mga kaigsuonan, ang giklaro o gipakita sa Biblia, tanan nga mga panahon. Adlaw o gabi, Lunes hangtod Domingo, Domingo hangtod Sabado, ang pagpangandam, kinahanglan makitaan sa matag usa nga nagtuo ni Jesus. Diha sa pagpanganda, mga kaigsuonan, kung imong lantahon, naadayoy mga panghimangno. Lo, munang naay mga kanta, andam ka na ba sa pagbalik niya? Mao ba ng tuno, ha? Nya na pagikanta, adto ta sa langit, andam na ba ka? Hello, ano man? Dili tanan nga nagtuo
malangit. Kapoy kay no, paminaon. Dili tanang nagtuo malangit. Kay ang demonyo nagkurog, nigtuo pa, way langit. Grabe ang pagtuo sa demonyo. Kurog. Pero dunay mga tao nga nagtuo, murag hadlokon ang Dios. Dili gani kamo panalangin ako. Di na ko musimba. Lord, ihatag ni. Kay di gani ni maangkon. Di nagyug ko musimba. Bahalag maimperno. Hadlokon ang Ginoo. Labi na kung naay kaibgan. Bahala na ng simbahan. Mga kaigsuonan, giklaro po diya si Biblia. Ato ning hinumduman mga kaigsuonan. Dili tanang nagpasalamat gidawat sa Dios. Bantayanan nato ni. Maubitaw ng daghan kayo mga panahon nga ang tao nga imong makit-an, nagsigig pasalamat, pero di man panalangin ang midangat. Mga tunglo ang makit-an. Doon na ba'y nagpasalamat sa Dios nga wala gidawat sa Dios, wala gikahimuti sa Dios? Doon na. Hello, doon na. Mauna nga, sa atong pagpaminaw karon, atong tarungon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Kay una sa tanan, mauni buhing giya sa pagpuyo nato sa kalibutan bisan sa unsang mga sitwasyon. Bisan unsay mga posisyon sa imong kinabuhi. Ma-leaders man ka, ma-pastor man ka, ma-apostolis man ka, ma-propeta man ka, magtutudlo man ka, ebanghilista man ka, bisag unsay imuhang posisyon diha sa imuhang simbahan. Sultihan ti ka. Dili na mao'y garante na mao'y makalangit nimo. Dili mangani garante kanang makaayo kag masakiton nga sa ngalan ni Jesus. Dili mangani garantiya mga kaigsuonan kanang magwali ka, malangit na ka. Daghan nga mga nagwali nagipakita sa Biblia, dili malangit. Kinahanglan masayod ta na aron malikaya nato. Aron sa ingon langit ta. Inay mong tapad langit ta. So unsa may gikinahanglan mga kaigsuonan aron makapasalamat ta sa Dios. Ato ning pisa-pisahon. Before ang verse 18, dunay dapat natong masabtan nga maoy angay natong ma-apply sa atong pagpuyos kalibutan sa tanang sitwasyon. Unsa may giingon sa Ginoo sa verse 16 o verse 17. Wow! Kay kung wala ng duha, di ka pasalamat sa Dios. Ano man, the word pagmalipayon kamo kanunay, perting lisura, nga kanang naakas kalisod sa pagpangalagat, dili nimo mabatian ang kalinpay. Wa pagani kalisod o niya, di pagani nimo mabatian ang kalipay, kining kalipay mo na yung pinaka-importante, ingna imo tapad, kalipay mo yung pinaka-importante. Kay una sa tanan, kanang magmalipayon ka, makapabatanon. Tinuod na oy. Kabantay mo anang mga istorya ratag ka ng mga aktual nga kinabuhi. Kabantay mo anang magtiayon nga kanunay rang naay kagubot, kanunay rang naay problema, way kalipay, tanawa ang sitwasyon. Muingon nga, 18 pa day mong idaday. Abi na ko 40 na. Ay, kuan manggonit. Kuan, bisyoso magdako ang bana, good. Bisyoso. Nga naman day bisyoso. Tigil akong hilak. Hilak kaguol. Iba no? Importante kayo ng kalipay. Pag malipayon kamo kanunay,
o pag-ampo sa tanang panahon. Isa pagilitok ni Apostol Pablo ang pulong pagpasalamat. Unsa may mga pamaagi aron ka magmalipayon. Hello. Sa imong pagkakristohanon, nasayran ba nimo ang pamaagi aron magmalipayon ka sa tanang panahon kung sige kag kakita og mga sayop? Aritas aktual nga kinabuhi. Ikaw nga asawa, sige ka kakitag sayop sa imuhang bana. Ikaw nga bana, sige ka kitag sayop sa imuhang asawa. Nakay kalipay. Labi na kung hangyoon nimo nga, ay nagudong. Pagkaugma maurag yapon. Okay, salamat kay dong. Maura mang day yapon. Ingnaw na lang kas mga mini na. Di ba mao nay sinultihan sa mga kalibutan? Sig basa-basag Biblia naana na. Dili sayon mga kaigsonan ang pagkabot sa kalipay. Pagpuyo nga malipayon kung sige kag tutok og sayop. Lo. Bisag mo simba pa ka. Bisag mo simba kag Domingo, Lunes, Martes, hangtod sa Sabado, lain na pong Domingo, sultihan ti ka kung sige ka kakitag sayop, wa na ka kakita sa panalangin sa Dios, wa na ka ni kakakita nga gipanalalanginan day ka sa Dios, dili ka magmalipayon. Di ka malipayon, oy. Bisan makakita ra kag sayop sa kilay sa imong asawa, naong sa imuhang bana, maingon na kang ayaw kuyog. Diba? Kiing nang tarungan ng imong naong, ay kuyog. Kay makikita ba ako sa akong mga higala, kung mga pamilya, inana na imong hitsura, ay kuyog. Kinsa may wa mo kuyog diri pamilya. Mga igsoon, unsa may pamaagi aron dili na makakitag sayop. Wala man tay katungod mga kaigsonan, dunay manggoy level ang atong pagpangalagan. Lo, dunay level. Ato ning klarohon, dili pwede nga magwali ko diri nga wa nas Biblia. Amen ba? Hello. Kay kung magwali ang magwawali nga wala na sa Biblia, dako kayo ng tulubagon namo. Munang pipilal na lang kaayo or pipilal lang ang mahimo nga takos nga magtutudlo according ni Santiago. Kitang mga magwawali, bandayanan kaayo. Kay base kung nagwali ta, wala na nato ikinabuhi. Dili na nato makitaan sa atong kaugalingon. Si Satanas nga makakita, mangimikat na lang na nimo. Maingon na lang, oh, kuyog biyata. Murag mo una, pamanggani ka. Kuyog ta, oy. Kanang muwali ka sa pulong sa Dios. Kitang tanang mga Kristohanon, trabaho biya nato ang pagwali. The first pastor and the first teacher sa imong mga anak, dili ang pastor sa imong sibahan. Ikaw nga inahan o ikaw nga amahan. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5, 6, 7. Ang unang magtutudlo ang amahan. Ang unang magtutudlo ang inahan. Ingon ang Dios og hisguti kini kung naamos inyong balay. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Unsa itudlo? Mensahe sa Dios. Pangutana, mga papa, mga mama, naabay bersikulo or ang mga anak ray naay bersikulo? O niya, picture-picturean dayon. Di ka nag-bersikulo akong anak. Niya, kumusta naman ang mama at papa? Ay, nalimot naman gugugod. Nga malimot man ka? Sige ko kita sa imong naong. Ano, sipyat ya po hisgutan. Okay. Inom dumi ha. Dili ta kapasalamat sa Dios kung dili ta malipayon. Tama ba? Ibutang gyud na og tuohin na siya.
Kay kung dili na nimo tuohon, ayaw na lang ilara ang imong kaugalingon. Kay lisod yun mahitabo nga naakas kasakit, dili gihapon nimo mabati ang kalipay. Unya mga thank you Lord. Magbagong dagoy imuhang naong no? Thank you Lord. Ya labi nagsuko ka kayo? Thank you Lord. Kalisura gyud. Pertigong lisura. Matutpas ako ang mga kailang magwali, purting lisura pastor. Nganong hapit na lang gyud ma-15. Mga kaigsuonan, unsay gikinahanglan aron magmalipayon ta. Maingon dayon ang mga magwawali, maingon dayon tong naswitos Biblia, ang presensya sa Dios pastor, kay nagan inas kanta sa presensya mo o Dios. Unsaon nimo pagkasinati sa presensya sa Dios kung sige ka kitag sayop? O niya, pagyud sa gawas, naapagyud sa simbahan. Hello? Ang Biblia magtug-an ug magsugilon kung unsay gikinahanglan aron magbalipayon ta. Okay. Diha sa bersikulo 12 hangtod sa 15 maunay atong susihon kung naabanas atong kaugalingon. Kay kung naagaниnas atong kaugalingon, kining maong text nga unang Tesalonica kapitulo 5:18 maghari gyud na nimo. Pero kung wala gani ni sa imong kinabuhi, hinumdumi bisag asa ka mo simba. Di gyud ka magmalipayon. Doon ako estudyanteng pulis, nagkaroon na pastor na. Wali ko mga kaigsunan kay kumuwali, di magyud ko mo ang Biblia, di gyud mo sugot nga naay puyo-puyo. Unya labi na gyud kung mudala kas buluhaton. Unya magpuyo-puyo o gawas pas puyo-puyo, kabit-kabit pag yun. Asa giingnan nga dili gyud mo sugot ang Biblia. Unya mura magud og kanang ang uban ba kung sa tao maayom-ayom dayon. For example, usa ka kuan kanang usay tawag ana kanang traffic enforcers. Mo ba tawag ana? Unya manakop ka, inigtakop nimo, muhangyo tong kuan. Muhangyo tong imong gidakop. Mingon, sir, pasaylo ara ko, sir, gwapo bitaw kay ka, sir. Kanang sir, di ako lisensya, sir. Nya na ako'y gipasipit ana, sir. Kung kurakot ang nagdakop nimo, di gyud kadakpon. Di ka tagaag violasyon. Pero kung insakto siya, tarong siya nga pagkatao, tagaan yung kag violasyon. Dili pwede mga kaigsuonan sa panahon nga naabitaw dili maayo nga sitwasyon sa pagpangalagad, dili na pwedeng mahangyo-hangyo si Lord. Kung ang pastor tinud-anay nga nagdala sa pulong sa Dios, unsay gisulti og mga patakaran sa pulong sa Dios, maog yun ay isulti og ipatuman sa pastor. Amen ba? Naitabo mga kaigsuonan, barog ko. Bulag yun mi. Pila ka tuig. Barog yun ko. Mubarog ko sa Biblia, nga naman, di man ko muatubang tao. Muatubang man ko sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, inig-atubang na nato sa hukmanan, walay bisan kinsang imong kauban. Ikaw og ang Dios lang. Di ka kasingkit ditog mama, papa. Walay bisan kinsa nga masinggit nimo dito. Ang nakapabor mao ni, kung nagpabilin ta diha kang Kristo, si Jesus Christ ang mulaban nimo. Ako kang sakop. Kinsa may ilhon sa atong Ginoong Hesus nga sakop niya. Katong taong wala magpuyo sa sala. Pero bisan kinsa pa nga tao nga magwawali, nag-ayog masakiton, nagpagula og yawa sa ngalan ni Hesus, apan nagsigi ra gyapog puyo sa sala, dili na labanan ni Jesus.
Unsay isulti ni Jesus, Mateo 7, 21-23, pahawa kamo, wa ko makaila kaninyo, mga makasasala. To God be the glory, mga kaigsonan. After 3 years, nga milayo ko niya, iya kong gipangita. Kaysa simbahan nga akong gitukod, inigawas niya sa iyang Pinoyanan kay atbang raman ang iyang simbahan, makitaan ko niya nga magbitbit og pala. Sige gyud siyang kakita, ibisan damguhon siya. Nya naay panahon nga nasakitan gyud to siya kay ang Biblia di gyud lagi pwede nga magwali ta uyon-uyonan na lang sala. Lo. After 3 years, gipangita ko niya. Sa dihang nakitaan ko niya, iya kong gihalog ug mingon siyang sakto ang imong mensahe, pastor. Karon bulag nami. Tupakpakan si Lord. Kay kung gusto tang mo atog langit, tarongon na to atong pagpangalagad. Na imong tapad, taronga ang imong pagpangalagad. Kay kung tarongon na to ang tong pagpangalagad, sultihan ti ka, dili na mistil pa nimong pangitao ng kalipay. Inoonay, dili na mistil nimong pangitao ng kalipay. Mag-abang kanunay ang kalipay bisag asa ka. Mag-una na nimo, i-surprise ka kanunay. Damor kang malipayon, damor kang magdaig sa Dios. Damor kang magpasalamat sa Dios. Mao bitaw na niingon si David diha sa Salmo sin kanang 100 bersikulo 4, bersikulo 1, bersikulo 2, bersikulo 3, bersikulo 4. Wala niingon ba si David, sulod kamo siyang templo ug pangaguol kamo. Sulod kamo nga malipayon. Dili ka magmalipayon kung naa kay sala nga tinibigan. Unsa may mga kasagaran sa sitwasyon sa mga panahon sa katapusang mga adlaw, unsa may kasagarang sipyat nga moresulta kaguol. Bersikulo 12. Mga igsoon, naghangyo kami kaninyo, nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo. Lo, napabata? Nganong ako ning gibasa? Kay sud ni siya sa teksto or title or konteksto nga gisulat ni Apostol Pablo katapusang pahimangno o pangumusta. Gikan ani hangtod sa bersikulo 18, dili gyud na pwedeng bulagon. Hello? Mga igsuon, naghangyo kami kaninyo, nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala o pagtudlo kaninyo hinumdumi. Niining sitwasyon na kanang pagtudlo o pagdumala, mga kaigsonan, hinumdumi. Doon na na'y pagsulay. Hello? Kung magpatudlo ta, naagi na'y mga pagsulay. Kung mo eskwela ka, doon na gyud ay mga exam. Dili gyud na mahitabo, mga kaigsuonan, nga mo graduate ka, mo dawat kag diploma, nga sa panahon nga mag-exam, mamayabas rata. Di gyud na pwede. Damor gani nga naipagsulay sa imong pagpatudlo. Damor gani nga naay pagsulay sa desisyon nga miingon kang Lord, gamita ko. Naaga ni mga pagsulay. Damor dapat natong pasalamatan si Lord. Kay sa panahon nga naay pagsulay ang ato ang pagdesisyon sa pagkakristohanon, sa pagpangalagad sa Dios, diha giklaro nga epektibo ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Naghisgot si Apostol Pablo og pagtudlo.
Ut ipasabot na ay gatudlo, naapoy gitudloan. Ang gatudlo, sulayon. Tama ba? Ang gitudloan, sulayon. Every believers, kinahanglan makaagig mga pagsulay. Ang mga magtutudlo, ang mga magwawali, sulayon. Kinsa may gamiton, aron sulayon ang mga magwawali. Kanang mga taong naa sa gawas, dili na siya bugat. Muingon man ka, kasabot ra ko kay wa pa manas Ginoo. Pero kung kana na ganing imong gitudluan, maunay gamiton aron kasulayon, nagkinahanglan na nas imong mga pag-ampo. Nganuman, dili na madalag hari-hari. Munang sa panahon nga adunay pagsulay sa akong pagpanudlo, igsuon ko sa Ginoo, ihilak ro ko na sa Ginoo. Dili ko mo gamit mga kaigsunan sa mga pulo nga wala sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, si Jesus sama gani sa Dios. Dios gani siya, pero wala gani siya magpapiling tupong sa Dios. Tanawa ang mga pahimangno sa Biblia, kamong mga pangulo sa iglesia, ayaw mo paghari-hari. Bugat kayo sa mga magwawali o magtutudlo, nga kami nasayod kung unsay angay buhaton, unya ang mga taong gitudluan, mu-insist nga dili na mao'y buhaton. Pangutana, kung maunay makitaan sa tong pagpangalagad, natay kalipay wa? Pangutana, makapasalamat ta sa Dios, dili? Dili, oy. Kung dili ta kapasalamat sa Dios, panalangin ang nga moabot sa tong ginabuhi, dili? Dili, gyapon. Kay ang tao nga makapasalamat kanunay sa Dios, nagpaila nga dunay pagsalig sa Dios. Tinud-anay nga naa say pagtuo sa Dios. Muna niingon siya mga kaigsuonan, mga igsoon, naghangyo kami kaninyo, nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Kinsa man ang mga naghago sa atong kinabuhi, kinahanglan doon na tayo pagtahod. Kay doon na sila'y mga sakripisyo nga gihatag ngadto sa Dios, una diha ang mga pagampo. Ang pagtuon o pangmalandong sa balang kasulatan, dili na sayon. Hello? Kabantay mo kanang magwali og radio, magwali social media, ang tinuod nga Kristohanon, mailhan og ma-discern lang namong mga magwali. Ngano man, muchat day na namo, pastor, na ego gyud ko. Salamat. How about natong mga Kristohanon kung maigo ta? Makapasalamat ba ta? Or hilaw ng atong smile? Hilaw na atong ngisi. Pastor, Orngas Domingo ba, busy ko. Murag di tingali ko kasimba. Busy ko na ay bagong nanganak. Sangil dayon ba? Pero mabless ko sa mga listener. Samtang nagwali ko og minyo, unya na ay dito sa Jinsan, worship leader siya. Ingon pa siyang ma-feel daw niya ang presence of the Holy Spirit nga mag-lead siya. Pero katulo na niyang kabit ang iyang kapuyo. Ingon siya, sa dihang nakadungog ko sa imuhang pulong pastor, daw muragi kisi ang akong kasing-kasing. Mihila ko sa Ginoo, miligid. Dili gyud kuno niya malimtan ang pulong nga iyang nadunggan. Kabalo mo? Sa iyang sitwasyon, nagbulag sila. Unsay mihari, kalinaw. Unsay nabati, kalipay. Kay di man gyud makabati og kalinaw ang kalipay ang tao, mga kaigsuonan, nga wala maalain ang kinabuhi sa Dios. Bless kaayo ta mga kaigsuonan nga doon na tay mga FM station. Kay diha sa FM station, madunggan ang mga waling gikinahanglan gyud sa tao.
So una mga kaigsuonan, taruhon yun nato ni. Aron na atay kalipay, aron makaampo ta, mo resulta og pagpasalamat sa Dios, kinahanglan unsay giingon sa Biblia ato ng paningkamutan. Unsay giingon, tahuron ang mga naghago, ang mga pinili sa Dios nga nagtudlo sa matag usa. Amen ba? Maingon dayon. O niya, o kung sa'yo, pastor. Mama na dayo problema, no? O niya, pastor. Sa'yo. Si David. Nganong gipanalanginan si David? Kabalo ba mo? Yes, si David nakahimo siyag sala. Pero after nga nakahimo siyag sala, wa na siya magpakasala. Nganong si David nakabata, nakaanak sila, og anak nga perting malamuna. Nga mo'y gipili yun sa Dios. Ngano man, kay si David, bisan pagibuhatan siya dili maayo sa gitawag alagad sa Dios. Kay alagad biya to sa Dios, si Saulo. The first kings of Israelites, si Saul. No, si dili si Saulo, si Saul. Si Saul alagad sa Dios. Amen ba? O niya, sa diha si Saul, mga kaigsunan, wala na say respeto sa alagad sa Dios nga si Samuel. Kaya ang matag alagad sa Dios, doon na siya'y kaugalingong trabaho. Ang trabaho ni Saul, pag-lead sa mga tao, pero dili siya pwedeng muhalad sa mga halad para sa Dios. Ang gitagaan o katungod sa paghalad sa mga halad sa Dios si Samuel. Pero sa dihang dunay pagsulay si Saul, mga kaigsuonan ko sa Ginoo sultihan ta mo, wala nay respeto si Saul kang Samuel. Ni unay-unay na saghala didto. Murabag ni unay-unay na lang sagwali diha. Naamay magwawali. Tama ba? Unsay nahitabo ni Saul? Imbiya ang Dios niya, ming sulod ang daotang espiritu. Bantayanan kayo nis mga Kristohanon. Ang espiritu nga dautan mugawas siya sa panahon nga madawat nimo si Jesus. Pero kung si Jesus nagani mo biya, ang Dios nagani mo biya, nganong mo biya man ang Dios? Dili siya mo puyo sa lawas nga hugaw. Dili siya mupuyo sa kinabuhi sa tao nga magpakasala kanunay. Tungod kay balaan ang Dios. Bisan gani ang pag-ampo sa tao, di naman gani na niya madunggan. Isaiah 59, versikulo 1, hangtod sa versikulo 2. Diha sa panahon ni Jesus, ingon ang usa ka tao nga giayo, nangutana ang mga Parisiyo, nganong naayo man ka? Isa basta kay naayo ko, giayo ko atong hanlag Hesus. Isa nga, nganong unsa may imong gibuhat? Ingon dayon siya nga, di ba, nasayod man ta, nga ang Dios dili maminaw sa pag-ampo sa mga dautan? Kisay nakabasa. Buti pasabot, doon na po yung mga dautan nga po mo ampo. Na magani kawatan nga mag-ampo. Na magani mga tulisan nga nag-ampo. Sa diha sila nga nanuli sila. Unya dugay kay ni abot ang ilang tulison. Naghimo dayon sila pag-ampo, amahan. Wala lang untay dautan nga mahitabo atong among tulisonon. Ampo pa sila. Ila pang giampo katong ilang tulisonon nga wa untay dautan nga mahitabo. Ampo sila nga dili lang unta sila masakpan. Maunang giklaro sa balaang kasulatan nga dili tanang nag-ampo paminawon sa Dios. Pero ang tao nga wala magpuyo sa sala, si Jesus miingon, bisag wa pagani ka mangayo. Gitubag na ka. Wow! Kisa may nakasinati, anak. Nga wa pagani ka mangayo. Gitubag na ka.
Kay walay dili masayran sa Dios sa tanan nga imong gikinahanglan. Karon wa ka manginahanglag sakyanan. Pero sultihan ti ka moabot ang panahon nga manginahanglan kag sakyanan. Tinuod na pastor, wa mo ko ikapalit. Walay tao nga dili manginahanglag sakyanan. Tinuod na ay. Inig katigulang nato, sakay na lang tagbangko. Tinuod ay, wheelchair. Hindi ka matiguang. Kabalo ba mo? Pagkasakit sa akong mama, wala sila ikapalit, wa may ikapalit og wheelchair. Sa dihang gihilak na ako sa Ginoo, wa ko mangayog wheelchair. Ko Lord, nanginahanglan akong mama og wheelchair. Salamat Lord nga imo siyang ayohon nga di na siya manginahanglag wheelchair. Karon mga kaigsuonan pagkabalo sa akong Bible studyhan nga kanang dato kay siya unya asawa pag unya iya kong gitsatan, pastor do na ko'y wheelchair, wa pag yun magamit. Mutong na wheelchair ako ang inahan. Dili nang punto kabalong mo lingkod. Usay buot na akong busay buot akong ipasabot nga gusto ninyong makitaan mo ni. Sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, unsa may gikinahanglan nga imong nakitaan karon, ayaw na tutuki. Ang tutukan nato nga nagkinabuhi tang balaan tarong matarong sa Dios nga atong gilagaran. Ayaw gyud tuguti nga makasala ka. Amen ba? Kasaasa man ta makasala kasagaran. Duhara ang gipakita diha. Diha ta sulayan sa dihang nagpatudlo ta o sa dihang nanudlo ta. Hello? Diha man ta kanunay sulayon. Si pastor mo tudlo nimo, ikaw ang gitudluan. Sa panahon nga ikaw makakaton, ikaw na po'y manudlo sa uban. Hinumdumi pag ikaw na'y manudlo, naa kanunay ang mga pagsulay. Diha man ta siging sulayon. Pero unsa may atong response sa panahon nga nanay pagsulay? Hello? Dapat ang ato ang paningkamutan ang mensahe diha sa versikulo 12. Mga igsoon, naghangyo ako kaninyo. Kanang grabing paubos ni Apostol Pablo. Ingon siya dinhi, tahura ang mga naghago. Hello? Kanang pag-anhin ni Pastor Kim, uban ang iyahang mga kauban, perting haguan na. Pag-anhin ninyo diri, hago sad mo. Pero kung imong lantaon, mas hago ang naas layo. Hago kinas kwarta. Hago kinas bulsa. Ilabi na inig lantaw, ihin, taas ng gasolina. Monitorom ng gasolina. Pag abot na mo diri sa tampi, ning smile ang matas akong asawa. Ana siya, uy, brato ra lagi diri. Huna siguro pangumpra. Brato diri, uy. Iku, uy, brato bitaw. Iku nga, sa una padayon lang sa taon niya na lang brato. Ano man, bugat. Sakripisyo. Ang pagtudlo dili sayon. Naana say panahon nga magtuon, mamalandong, nga talikdan ang iyang kaugalingon. Ang iyang pamilya, ang iyang trabaho, mutudlo na lang pug kagway itudlo. Mutudlo na lang pug kag suroy-suroy. Mao na nga si Apostol Pablo naghangyo gyud kay mo resulta ni mga kaigsunan og kalipay. Kabantay mo? Kisay nakasinati og pag-eskwela, kanang nakasuway gyud mo og eskwela elementary. Ayaw kunog tahod sa maestra. Mo resulta ba nagkalipay? Pero tahura gyud ang maestra. Di ba inig hatagan na kag ribbon. Ribbon pa man sa una. Labi na kung medal, kanang medal sa una, perti ng anak na kayo. Medal na god.
Nya dugay pa kayong hubuon, iskroy-suroy pa. Mahumana na lang programas closing, ang middle gabitay pa. Ngano man, grabe nga kalipay. Nganong na ay kalipay? Kay nituman unsay instruction, unsay tudlo sa maestra o maestro. Pero sig pabuyag. Limpyohin na. Sige ram kagyaw-yaw. Ako rin sige nga limpyo. Usahay bantayan kasagaran sa tao ang lihok sa mga magtutudlo. Pero please, si Pablo miingon, tahura ang inyong mga magtutudlo. Amen ba? Dili aron pagdaig sa mga magtutudlo, kundi pagpasidungog sa nagpadala. Hello? Maubitaw nang sa panahon mga kaigsuonan, ako, naamagyod mo dire, kaila ramagyod ta kasagaran dire, sa dihang nagwali ang usa ka magwawali kay namayli lagi ko. Di man ako nay kaulaw kay gidala pa nako ang ngalan sa akong papa. Kay ngano man, ngano nakaagi pug ko ato, tungod kay mga trials po to aron ako makakaton, aron ako pong itudlo. Dili itudlo mamayli sad mo. Mamayli ko nga igsoon. Mamayli request, why sagol? Porfirio Candelario. Tulog sa papa. Iyad ay ngalan, gi-announce na. Dito pagyur dito si Kupong. Baile, sad ko dayon. Lipay-lipay po ko. Nahitabo mga kaigsuonan. Ilantan bitaw ko sa kabulan. Priso bitaw ko. Pagsimba na ko. Katong hilantan ko sa kabulan nga. Nihilak na nis ng ilnas. Nihilak na mama. Kay murag bukog ug panit na lang di ani kun dapita katong naisalog-salog diri nga di na ko kalingkod mangihi ko mukiling na lang nya murag kog iduso hilak yo ko pag hilak na ko gibisita ko sa pastor ug mga kaigsuonan nindot kay kanang pastor mo bisita sa diha nga gibisita ko giampuan ko nila unya naayo ko giampuan ko katulo na before sila na mauli nakalingkod nako unya pagpamauli nila nakapangihi nako diris bilis-bisan kani maura gyapon ning bilis-bisan na nakagabay-gabay dahil ko pagka Domingo nisimba nako pagsimba nako mga kaigsuonan abi nako malipay pag-abot sa mensahe mirese ka mirese nganong gilantan ka kay namayli akong giangkong ako na. Ano man, kay kung ako'y masuko sa nagtudlo, di ko ka angkog kalipay. Kung di ko makaangkog kalipay, di ko kapasalamat. Kung di ko kapasalamat, di ko kaangkog panalangin. Pastor, salamat. Munang every time kung muuli si Pastor Roberto, ako gitong halugon. Kung naamoy pastor nga sige mo kaigo, kay sige yun pagpakasala, mahala ninyo si pastor. Kay nga naman, mahal mo kayo anas Ginoo. Kay kung dili patamahal sa Ginoo, gipasagdan ramo. Lo, o naningon siya, naghangyo ako mga igsuon, tahura ang inyong mga pangulo. Kay sila gipili sa Dios nagdumala. Sunod ingon pag siya 13. Tahura sila o gigugma apag ayo. Amen. Nahinay na. Amen ba? Kanang word higugmaa sila pag-ayo. Unsaon nimo pagkatugkad nga nanay gugma pag-ayo kung walay mga pagsulay. Amen. Una di ko malimot ni Pastor Berto. Ako gitong hapiton. Haploy-hapuloy yung pukudayon niya. Na pastor yung kagyot. Sabi ni mo, sakit kay kong diri. Ampuy ko, ampuan po na ko. Nindot kay paminahon nga nagminahalay ang magtutudlo ug ang gitudluan. Tupakpakan ang Dios. Unsa may buhaton mga kaigsuonan, aron mahitabo na sa atong kinabuhi, kalimti ang mga nangagi. Kalimti ang mga nangagi.
Kay gitistingan rata. Gisulayan rata. Pati kayo mga kaigsunan nga mga lagad ta, ang mga nangagi atong gidaladala. Unya ang gidaladala, ang mga baho, pagyud. Imbis ang mga dili magtotoo, maingganyo kay nakapadayon ka, unsaon pag ingganyo ang mga baho, rampo ilang madunggan. Nah, magsigit tag simba mga kaigsunan niya, sige tag istoryag baho. Mga baho, tanan. Pati sa simbahan ay baho. Baho nga mga pulong. Baho nga mga mensahe. Muna bitaw ni ingon si Apostol Pablo, ang akong gibuhat, gipaningkamutan ko ang paghikalimot sa mga nangagi. Wala na to'y kapuslanan. Amen. Dapat kalimtan na to ang mga nangagi. At ubangon na to ang umalabot. Nga lain na sad nga ang mga pagsulay sa atong pagpangalagad. Ang pagtukod ay FM station din mga kaigsonan, grabe mga pagsulay. Sultihan to kamo mga kaigsonan, ako tamong dadon sa mensahe diha sa Shine FM. Okay. Sa pagsugod na ko og live sa social media 2020. Pag wali na ko mga kaigsonan, ang rason kay lockdown naman. Di naman ko ka Bible study, di naman ko katudlo, di na ko kabisita, di na ko kaadtos police station. Kay naaman ko sa CPPO gawali. Kanang mga pulis sa probinsya, kaila kay namo na. Ang commander sa SWAT sa Cebu, close friend kay namo. Nako, matag operasyon nila, kung mangibot sila o naa sila bisitahon, kanang labi nagmangibot og marijuana, kuy-kuyogon ko nila kay naay mag-ampo. May kausa mga kaingsultihan ko kamo mura kog nakuyapan. May gani kay gipadad-an kog white flower sa mga asawa. Kisa may dili makuyapan. Nga ang ako Bible mga kaigsuonan, ang ilha pulpak pirting tag-asag armas na apay pistola. Kuyawa ani ay. Hinihinay kog kuot sa white flower. Pambahit-bahit. Pag-abot dito, salamat sa Ginoo nakawali ko. Kabalo mo na agoy taong nagpabautismo. Nya, nahitabo mga kaigsuonan, wala mo ko ka bisita, sugod ko og atubang cellphone, ngisi-ngisi ko dito. Nawali, wa pa manggoy customer, wa pa mo pag inanlantaw. Wa pa'y customer. Wala rasa po ko. Kabalo ba mo? Wa na ko mo live. Pero sa dihang niabot ang lockdown yun, hikap ko ni Lord kay dunay mensahe sa akong damgo nga kinahanglan humanon ako ang trabaho, ang pagsangyaw sa pulong sige no. Pagbalik na ako daghanang ng lantaw. Usa sa mga listener sa California, gisaaran ko niya nga tukuran kog FM station komersyal. Giingnan ko pila ka milyon ang gikinahanglan. Ingkong ihatag ra na ni Lord. Isa ikaw ang magdumala, paiskwelahon ti ka, kay na-bless ko kayo sa imong kinabuhi, kay diha ko nausab sa imong mga pulong. Ingkong sa pulong ni Lord. Sa diha kumihilak. Kanang dili nimo ang kunon ang kadaugan. Kanang garbo ba? Kanang pagdaig. Saaran ko niyag FM, kung ihatag ran yun na sa Ginoo. Nangita ko mga FM radio sa nga komersyal sa Cebu kay iyang bayran. Bisan pa og pila ang usa ka oras o duha ka oras. Wala na mangyoy mga bakante. Kay napuno man sa mga komersyal ang mga bakantes mga sa FM. Even sa Love Radio din ako kasuot. Labi na sa mga radio nga taas kayog labay, puno na kasagaran og mga program. Naitabo mga kaigsoon na padayon. Doon ay mga kauban sa simbahan, pastor. Lantawa ra ni pastor. FM session gyapon ni, pareha mo og mga winalihan. Wala ra po ko magtagad, mao ba? Ya timing masatutong kanang na ako'y trabahoon, wala ra sad ko magtagad. Nadugay akong gipulo paminaw, uy, nindot man. Sakto matuod. Moto nga
Wala ra gyud po ko. Sige ko gwali, sige ko gwali. Unya, nangumusta na gyud mga kaigsuonan, katong tukuran ko niyag FM. Tukuran ko niyag FM sa Cebu. Ang nahitabo mga kaigsuonan, murag nawa to siya. Pagkawa to, nainintawag nako, unya, pagtawag niya, nagpaila siya. Nagpailasad ko. Unya, yung siya, nangandoy ko nga, na ako'y katimbang sa pagwali. Unya, ingon siya, kanang imuhang wali sa social media, dapat double ang igo. Makaigo ka sa mga tao sa social media at the same time sa imong palibot, makaigo ka. Unsa man ang dapita, unsa man ang asa man ka nagpuyo. Nitabo mga kaigsonan, dili ko pwedeng makatukod og FM session didto sa Cebu. Kay nga naman, wala na'y bakante unsa ni tawag ana pastor? Wala na'y bakanting frequency sa tanang mga radio set kung adto ka sa Cebu. Kay puno na ang mga frequency sa tanan nga mga frequency sa imong radio set kung adto nimo dadon ang imong FM radio set dito sa Cebu. Di na ka pwedeng magtukod dito radio. Ikaw nga adto ko sa Malabuyo, kinsa po'y mag-atiman dito? Mao na nga gaampo ko dire gipabutang sa Ginoong FM radio. Mo nang naay FM radio dire. Kay dire gipabutang sa Ginoo. Unya, message ko atong mutukod og FM, tukuran ko niyag FM. Wa pa gani ko mo message mga kaigsuonan, do na nay gipadala si Lord. Naghilak siya nga naminaw sa mensahe sa dihang nagwali ko og gitawagan dayon ko niya, Pastor, ingna ko pila ang gastos FM radio kay magtukod tag FM. Maunang naay FM radio. Tukpakpakan ang Ginoo. Nagkakunik mis pastor kay maoy general manager sa Shine FM, nagkakunik mi. O niya, kidaladala ko niya, kuyog-kuyog po ko. Siya mo'y akong ulo, ikog po ko. Sunod-sunod ko dito sa Kansumandig. Baysag asa ko niya dadon. Mablis ko siyang kinabuhi. Nga naman, makitaan ako siyang Pinoyanan. Nga ang minsay imog yung makitaan. Amen? Lisod pud kaayo mga kaigsuonan nga muwali ko dire mga kaigsuonan likaya na nato ang mga pinulungan nga mga pagpamalikas unya inigbisita ninyo sa akong balay makadunggan ko ninyo giyawa taag ka. Di ba no? Dili tanang pastor. Amen. Munang aron makatuman ka, makatahod ka, higugmao nimo ang pangulo, ang pastor nga nagtudlo nimo. Pili adaan ang pastor. Ayaw og ahat-ahat. Hello. Diri sa bersikulo 13 tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan og pagdinaitay. Paningkamuto nato kining pagdinaitay. Likayan ang pagdinumtanay. Og aron walay mga balatian o bisad unsang sakit nga ato ang gihangbin, kalimtan ang tanan. Sama ni Pablo mga kaigsunan ingon siya, ang akong gipaningkamutan ang pagkahikalimot sa mga nangagi. Ingna imong tapad kalimti na gunang nangagi. Kalabang raman ta. Amen ba? Nindot kay mag-uban ta. Amen. Kung mag-uban ta pakanindutan yun. Labi na kung mag-uban nga magkayusa. Salmo 133, pagkanindot o pagkamaayo kon ang katawhan magkayusa. Asa na hisama ang katawhan nga nagkayusa, sama sa usakid lana nga igdidihog. Sama sa yamog sa hirbon nga diin ni saad ang Dios nga luwason ni ang katawhan. Munang kung magkahiusa ta mga kaigsunan, dalaygon ang Dios. Magpanalangin sa tuwa. Diha sa bersikulo 14, ingon siya, nag-awhag kami kaninyo mga igsuon, nga inyohang pahimatngunan ang mga tapulan. Kasagaran rabas mga tapulan maoy yaw-yawan. Maoy bagolbulan. Maoy reklamador. Mga anak, nga tapulan, dali kay nang magtulod-tulod sa iyong igsuon.
Unya, kwintador kay nang dako kada tapulan. Inood na ihugas ko ato, day. Ako, gigalong aganina, hugas na pod. Pero kanang kugihan, human na. Unsa pay lain, kanindot pa pinawon. Unya, kung nindot paminawon sa inahan o amahan, labaw na kanindot sa mata sa amahan nga atong gilagaran. Bless kayo ang mga anak kakugihan. Like ni Jose. Sa diha nga si Jose gisugo ni Jacob. Ingon siya dong, di ako giputos nga balon para sa imong mga igsuon. Unya, ihatod niya ni kay nanugway pud taon tos ang mga karnero kanding dong. Ingon siya, sige pa. Di ba si Jose? Kisa may nakabasa ana. Nya kung imong lantahon si Jose nakabatikod na nga iya may igsuon nga naanay kasuko niya. Kung imo rag yung basahon ang istorya sa kinabuhi ni Jose, mga kaigsoon na makahila ka, mabless ka. Kay bisag unsaon na lang si Jose, di gyud siya mo balos. Nganuman, ang tanan nga iyang nasinatian, ang tanan nga iyang naagian, iyarang gikalimtan. Nganuman, doon na sa Dios kagyalagaran. Igsuon ko sa Ginoo, mangutana ko kanimo. Doon na ba kay Dios nagyalagaran? Kalimti ang mga kasakit kay mong nagian. Dili na mo'y makahatag ni mong kadaugan. Kalimti. Pag-enjoy diha sa presensya ni Lord. Doon ako'y usa ka batanon, mga kaigsonan, akong girebyok. Ako nunoy gidumtan. Kana ra bang masuko ka? Bisag dili tinuod sa imuhang kaugalingon kay murag na makay kasuko, murag tinuod, imurang tinudon ba? Sa imong kaugalingon murag tinuod kana masuko bitaw ka. Wala gyud ang nahitabo, sige sag simba. Simba na lang sa bisig asa na simba. Ya dito siya dito. Ya dito na pud siya dito na pud siya. Pila to ka bulan bis? Unom? After 6 months, gidamgo akong asawa nga nimbalik ang batanon. Nga maoy iyahang suot. Tinuod yun. Nangayog suri. Wow. Di man gud pwede mga kaigsuonan nga mga lagad ta nga dala nato ang mga kasakit. Kanang mga bati pa. Bati gyud na. Di gyud na pwedeng mahimong maayo. Pag bati, kabalo na gitang bati, biyaan na nato na. Wala man tay pakigdait ana. But ipasabot wa tay kalinaw. Ong mahitabo wa tay kalipay. Uni ako magpasalamat kas Ginoo perting ugaha. Bisag muhilak pa ka. Paglingi ini mo. Ulog-ulog nga pagpangalagad wa ginay panalangin. Amen ba? Ay ulog-ulog imong ginabuhi. Seryosoho na to ang pagpangalagad. Ingon si Apostol Pablo, nag-auhag kami kaninyo mga igsoon, nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang mga talawan, tabangan ang maluyahon, o pagmapailubon kamo kanilang tanan, ayaw ninyo balos, apanimasli ang nagbuhat og dautan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo, alang sa usag-usa, og sa tanang tao. Kay kung buhatan kag dautan, maayo gyapon ang imong gibalos, hinumdumi ang kalipay maghari na nimo. Pero kung ikaw mo'y mubuhat og dautan, ang konsensya na ani mo. Isag asa ka. Manghugas ka, magsapot ka. Bati pag yun imong naong ka ng sige ka sa puton. Yan di nakaganahang mangispiho. Tinuod ba na? Katawanan mo, pero tinuod na siya. Unan ing na imuhang tapad, biyai ang nangagi. Nangagi na gina, dapat kalimtan. Hinumdumi, dili ka kapasalamat kung di ka malipayon. Hinumdumi, ang pinaka-importante, malipayon o ang pagkamay ng puon. O naakay tinud anay nga pagpasalamat. Nganong kinahanglan tang magpasalamat? Mauni trabaho nga dapat atong bansayon. Kay kung moadto na ta sa langit mga kaigsuonan, sa Gipadayag Kapitulo 7,
versikulo 9 hangtod sa unahan, kung imong lantawon ang versikulo 12, kung nagbasa ra gyud kag Biblia mga kaigsunan, imo nang makit-an dito nga ang tanang tawo nga tuas langit wa nay laing trabaho. Unsay trabaho dito? Mga pagdaig, mga pagpasalamat. Maunang batasanon, anaro na to atong kaugalingon, bansayo na to ang atong kaugalingon sa pagpasalamat kanunay sa Dios. Dili ta kapagpasalamat nga kon ang mga bati nga nasanitian nato sa pagpangalagad daladalaon nato. Amen ba? Kabalo ba mo? Kon ang mga bati nga among nasinatian, mga pagsulay nga among naagian ug amo orang gidaladala, di na ko mastor. Kapoy kayo. Matod pa sa akong asawa, bis murag makatagaman. Tinod na. Iabo gud namo tanan, hawkad gud namo pati ang among kasing-kasing sa pagpangalagad aron makakaton, aron makakaton ang tao. Pero mao lagi na. Walay pagpangalagad nga walay pagsulay. Damor nga nay pagsulay, damor kang dapat magbuhat og maayo. Amen ba? Mo nang kanunaya ang pagampo og dili ka makaampo kung wa kay kalipay. Kung di po ka magmalipayon kung naa kay gidungtan. Amen ba? Dapat sa atong kinabuhi wala kay gidungtan. Kay bisag asa ta ang atong naong hayag pa. Bisan kon ang palibot gadag umrah. Tinuod na oy. Mahimo kang panalangin sa mga tao kay kanunay makang enjoy. Induta. Pero Kristohanon ka? Sa naong pa lang, di nakaangay kuyugan. Ano man? Ugway kabuhi. Ang naa kabuhi. Muna mga kaigsonan, ingon si Pablo sa Filipos 4, versikulo 4. Wow! Pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Og naakay gihangbin nga mga kasakit imong gidaladala, sige. Isag asa ka, sultihan ta mo, di gyud ka magmalipay. Pero kung imo nang biyaan tanan, inay mo kapad biyahe. Pastor, usaw man pagbiyahe, usaw man pagbiya, pastor. Usaw man pagbiya. Kanang maghinolsol. Kabalo ba mo mga kaigsonan diha sa Hebreo 6, dili na dapat balik-balikon si hinolsol. Sige hinolsol, pastor. Lord, pasaylo ako, Lord. Sige ra gyapog dinangag. Hamtong na dapat. Amen ba? Atong klimon, hamtong na ko, Lord. Kay sunod Disyembre kabalo mo, dinhi, dunay plano nga dire mag-family camp. Dire mag-youth camp. Kaysa man to giingon, taga-plagatasanon to giingon dire mag-youth camp. Kay dito nagplano mi dito, pero mao ni ha. Basta kay Disyembre na ay youth camp mahitabo. Pero planohon na muna sa mga pastor. Pastor ang magplano, anak. Kay ang pastor dapat maoy paminawon. Hello. Kay dili mahitabo nga si Jesus ang nagsunod, ang Dios ato ang gialagaran, ang Dios ang atong gisunod, unya iniglantaw nato sa mensahe, dili na to ma-apply. Inig desisyon sa pastor, mo desisyon pud ang dili pastor. Dili na mo, pastor, oy. Akong advice, ako ang, opinion, kini, pastor. Si pastor, mga kaigsoon, kurog. Kurog, ano man. Luoy biya kayo na mga Kristohanon nga maoy mag-ulo-ulo. Luoy, ano man, dili yun na panalanginan. Sultihan ka mo mga kaigsonan, ang pinakayawis panalangin, pagpaubos. Ang pagpaubos nagpakita sa total submission sa pastor nga gibutang sa Dios imong kinabuhi. Amen ba? Total submission. Kabalo mo unsay total submission?
Sa panahon nga sulayon ka, dawata kay gikan na niya. Amen. Ang pagpasalamat mga kaigsunan, kabalo mo unsa, dili na makita lamang sa kanta. Nga sige kag kanta mga kaigsunan, kanang magapasalamat kami kanimo. Sayaw gagang mayo kay kuan. Inig na gani kay gihambin nga kasakit unya naa des likod. Magapasalamat kami kanimo. Magpanglingi ka. Ya nakit-an kas Ginoo dili ra ba ang imong hitsot kasing-kasing unahon na gisusi niya. Amen. Kanang reconciliation, kanang repentance. Kabalo ba mo? Ang tinuod nga tao nga naghimo ni ana makit-an na sa panahon nga adunay pagsulay. Dili kay hinulsol karon og naay mga pagsulay. Kon kinahanglan na pog hinulsol. Dili oy. Naay mga pagsulay kung naghinulsol ka, naay mga pagsulay, kanang mga pagsulay dili na nimo na tagdon kay wala ka gipakataw aron at intertino nimo ng mga pagsulay. Kay gipakataw ta ang atong intertinon ang panalangin. Panalangin ang atong intertinon kay si Jesus mi anhe dili aron ka magkalisod. Kung dili aron ka makabaton o kinabuhing madagayaon. Gunita na to, nara magunas atong pagtuo oy. Nara na sa atong pagtuo. Kung pagtuo na to lisod yun na. Kung pagtuo na to, sakit yun na. Pero pagtuo na to, mga kaigsonan nga enjoy ang pagpangasalamat, pagpangalaga ni Lord, ang pagserbisyo sa Ginoo, mga kaigsonan. Wow, enjoy ta. Amen? I hope and I pray na sa atong pagpangalagad, na kanunay ang pagkamapobsanon. Na kanunay ang pagkamapailubon. Ang pagkamapobsanon o pagkamapailubon, maunay bunga og nagpakita nga na ang balang espiritu nato naghari sa matag usa. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi hinumdumi. Ang atong kinabuhi di na mahitabong way magtutudlo. Why di mahitabong wa tay pastor. Kung naa ganit tay magtutudlo, naa ganit tay pastor, na ay magwawali sa FM radio, igsuon ko sa Ginoo, sila ang mga alagad sa atong Ginoo. Gipadala sila nimo, gipadala sila sa Ginoo para nimo aron ka makakaton. At tutas mga pag-ampo, akong gihangyo matag usa sa pagpamarog. Hinumdumi ni siya. Gatindog man kakaron. Pangayoa nga ang pulong sa Ginoo dili nimo malimtan. Pangayoa. Kay kung dili na nimo malimtan, sultihan ti ka. Bisag unsa pang mga pulonga nga muguba sa imong pagpangalagad sa Dios, sa simbahan diin ka gisaligan sa Dios, sultihan ti ka. Dili ka mapukan. Ayaw kalimti ang mensahe sa Dios. Unsay mensahe sa Dios? Siguruha nga naa kay kalipay. Kay kung naa kay kalipay, epektibo kayo ang imong mga pag-ampo. Nakani kay kalipay, naagani kay pag-ampo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makapasalamat kaniya. Damor kang magpasalamat, damor kang panalanginan ni Lord. Daghan kayong mga tao nga naluwas, kay naay pagpasalamat. Pero walay tao nga naluwas, tungod kay way pagpasalamat. Daghang mga taong gipanalanginan, tungod sa pagpasalamat. Pero walay taong gipanalanginan kay di kabalong pasalamat. Aron makapasalamat ta sa tanang panahon, sa mga pagsulay, sa tanang sitwasyon, kalisod sa atong pagpangalagad. Atong pangayoon ni Lord. Lord, tagai kog kalipay. Tagai kog kaisog, kadasig sa pagkamay ng puon. Lamang, kanang imong gipangayo, kanang atong gipangayo, ato na nang naangkon. Siguruha nga naa kay pagtahod. Siguruha nga naon na kay paghigugma sa mga taong gipadala sa Dios aron makakaton ka. Akong gihangyo ang music team. Atong katahon ang maayo ka.
sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsonan. Tuhi, dawata, nga ang tanang naagian, hipasinati na sa Dios yung kinabuhi. Dili aron mapukan ka, dili aron maluya ka, kung dili aron makakatunta, aron atong ipakaton usab ni bisan kinsa. Kay bayaw to mga kamot, kung idasig ka sa pagbayaw, ibayaw, kung iaglayan ka, ayaw lang ibayaw. Kay mas maayo nga lukag ang imong pagduol sa Dios, dili ka maghuna-huna sa kamot nga naanglayan. Ang gusto sa Ginoo nga naa kay kalipay diha sa imong kasing-kasing, naa kay kalipay diha sa imong nahuna sa pagduol nimo kaniya diha sa paghinumdom sa mga buhat sa Dios. Kay ang buhat sa Dios nagpakita nga sa tanang panahon ang Dios ang atong ginagaran maayo kanunay. Hallelujah. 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 Ang pagkamaayo sa Dios mga kaigsonan, sinatiyon labi na sa mga pulong ato karong katunan. O kaluoy mo ay kinutuban, ikaw ibuong inamuhi ko, ikan sa pumapan sa kabulan awit.
ko ang pagkamahal mo. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, Kapitulo 8, 28. Nasayot kita sa tanang butang, diha sa tanang butang. Nagbuhat ang Dios og maayo, alang sa mga tao nga nahigugma kaniya. Ang tao nga nahigugma sa Dios, nagtipig ug nagtuman kanunay sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga sugo sa Dios. Ang tanan nga atong nadunggan, dunay mga sugo ang Dios nga dapat natong tipigan ug atong ikinabuhi samtang naapatas kalibutan. Amahan namo nga Dios ang kagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong among karong nadunggan diin sa imong pagpahimugso o pag-umol sa itim station na inyong kapit lugar diin kami naguban hangtod dining adlaw among nabati ang imong pagkamaayo, among nabati o Dios ang imong pagatiman, among nabati o Dios ang ulay hulong imong pagsuplay sa tanang kinahanglan, material, pisikal, spiritual. Nakita nimo o Dios, nakita namo o Dios og nasinatian namo ang imong pagkamaayo. Ug salamat o Dios gikan sa mong pagsugod hangtod dining tagna. Gidawat nimo o Dios sa among mga pagdahay. Gidawat nimo o Dios ang among pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa naghingapin nimong panalangin, sa imong pag-uban, sa imong protection sa matag usa. Thank you Lord sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa malapot pang mga adlaw, simana, bulan, tuig, ang imong pagkamaayo kanunay makuban, kanunay namong masinatian, o amo kini mamatigdan, o amo ning mapasaksihan o Dios. Salamat o Dios sa mga pulong mga mensahe na nagpahinumdum ka namo aron kami mga padayon. Kalimtan namo ang mga bati, kalimtan o amo ng taligdan ang bisan usang mga bati na dili makahatag namo kadasig kaisog sa pagpadayon sa pagpangalagad kanimo. And thank you so much Lord. Buti kang nausap kami sa ikaduhang tuig, magsugod na sa aning adlaw. Sunod tuig Ginoo. Salamat Ginoo sa daghang mga kalag, sa daghang mga tao nga mabago o makabatok kaluwasan. Pinaagi simo mga pulong nga imong gibilin sa mga kasulatan nga niining mga FM radio nila madunggan nga maghatag kanilang kaayuhan, kabaguhan, kausaban aron sila o kami magdungan sa pagdaig pagpasalamat kanimo sa mga tuig na diin among salugon ang pagpasalamat sa imong pagkamayo kanamo. I declare blessing, I declare healing, I declare anointing sa matag usa sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, talang tagalangit mayong amen o amen. Dalayo ng Diyos, amen o tapan, tayo kay ipilit ka sa Diyos. Hallelujah. Isay na pusog. Pusog ya ang buwan ni gutom. Ang wali ni Pastor Mason, ang pulong sa Dios, kinahanglang atong hikalimtan ang mga niagi. Usahay ang mga niagi ato apanang sipit-sipitan. Dili ta makapadayon kung atong hinumduman, atong balik-balikon ang sakit nga atong naagian kaniadto. Kinsay makapadayon, kinsay makapasalamat sa Dios samtang napakaigunitan nga nasakit. Wala. Dili ka makapasalamat sa Dios sa panahon nga imo pang hinumduman na ay nakoy kalagot niya. Pilia or dawata or take the example of Apostle Paul nga iyang gipili ang pagkalimot sa ningagi ug iyang gipaningkamutan na makadaog sa dag-anan. Kitang tanan anak, isultihan ni Apostle Paul to go forward, move forward, kanang mugunit ka, mulang ka nga naa si Ginoong Hesus nagulat sa unahan. Mamahimong makalini ka or makaduhog ka sa istorya sa uban na sakit sa imong kasing-kasing. Usahay, dugay nang mawala sa ato ang kasing-kasing ang sakit. Tinawag na. As a pastor, igsoon, daghan kang sakit mga dawat. Daghan kang criticism na malawat ikang sawan naman ang
Si Pastor karon atong gulitan. Move forward o hikalimti ang minagi. Inay mong tupad. Diyato ba nga imong katupad? Ina siya. Hikalimti ang minagi. At tubangon ang kaugmaon. Hallelujah. Hindi na kumanglangan mga igsoon at tumita sa paghahalad. Apan sa dili pa, akong ihatag sa tuwang bantukan nga magwawali ang exhortation. Ako ihatag ni Pastor Kim ang usa ka exhortation before ta mohalad diha sa Ginoo. Mayong udto na itong tanan. Salamat sa mga mensahe na atong nadungog o nabati ini nga kaudtohon. Gutom naman gid mo kayo. Pero kung gigutom mo, parihan kitang tanan. Usa ka bilihon ang paghatag. Now, igsuon ko mo, nabuhi ko tungod sa paghatag. Usa ni kadako nga trabaho diha sa Ginoo sa atong kinabuhi nga timatigit dili mahimo ang yuta muhatag siya ani kung walay gibugas. Dili na wala ka nabuhi sa ani, nabuhi ka sa pagbugas. Kung hinihisoon ka malumo, once you are professional, nakay uma, nakay trabaho, hindi mo kayo nung gagaya ka nabuhi. Pero di man sa panahon na magulan o mayo na babay maayong ani, sa panahon na mag-init o mayo na babay ani, sa panahon na wala na yung trabaho sa opisina, manager ka, na out na ka, nakabay sweldo. Wala na. Pero giniigsoon, sa atong paghatag diha sa Ginoo, o sa man klaseng panahon, o sa man ang klaseng sitwasyon, walay hulong ang panalangin na muamot kanimo. That's the truth. Mag-init man, mag-ulan man, magbagyo man, maglinog man, kung ikaw mangyatagod sa Ginoo, walay panahon o period na sitwasyon ang panalangin maabot sa mong kinabuhi. Kaniadtong perti ni mong linagas sa panalangin, perti ni mong binukon, pagkanagmanagma ka, perti ni mong inapli sa imuhang bayan, sa mga budiga, ang sundag panalangin, huwag ning sunod. Pero karon, kung ang matinanganon na sa paghatag sa Ginoo, ang imong budiga, ang imong bayan, bukod sa kalanghan na nagawas na panalangin. Kung ang tinoon na panalangin is not money, sure ka ba sa yes, ang tinoon na panalangin, si Kristo nabuhi sa atong kinabuhi. Na inibalik niya at tuta, kay bisang milyonaryo, milyonarya ka, napuno ka sa bate, kung siladong langit,
ipigil ko kini ngadto sa mga tao nga matinunanon kaniya. Di man ini partial obedience, still disobedience. Even kusog ka pampo, kusog ka mabasa, kusog ka musimba, pero ako kay hatag-hatag, incomplete. Muna kayo iisip. That is why, son, wala yun tayo makasugod sa Biblia na dili na ito paningkamutan ng mabuhat, especially sa giving. The more you give, the more you will have. The more na maghatag na labot na magkaangkod, ukusapin ni kasuko, nangay kumanon. O orin son, wala may magduwa sa mong pamilya. First na mo, maghihatag akong kinabuhi. O kung sa inaana mo, akong kipaningkamutan na mahatag, mauli nga to sa Diyos. O ako matulog na ninyo sa mga dali. Ayaw mong kahadlok ang mahatag sa Ginoo bisan katapusan. Kay ang babae kabalo, ipadaan o propeta o galagad sa Ginoo. Gituyo dito sa Diyos. Kay human ni Anto, mamatay na sila. O dili gusto ang Diyos na ang mga matarong mamatay sa tulong. Inoon ba? Ipadala niya si propeta lang. O kamantay mo na iniwan, unaha ako magpakaon, lutuin ako. Kaya wala ito nilibibuhan ni propeta. Isang to? Lang. Ilan kong ganon, patay sila ng human, di ba may pinag-iwan? Kung sa'yo nila mo yung suon, sa panahon na maghatag ka, dili ka mawala. Sa panahon na ihatag, iluto sa babae, ang katapusan na lana, katapusan na harena, ihatag sa langit sa Diyos, kakong kay sugo sa Diyos, kung sa'yo nahita mo, may doble ang lana, may daghan ang harena, kung sa may tunos, nabuhi pa ang namatay niya na lang. Iyon anak kayo ang ginoo ng ison, ayaw tagiutan ng 5 piso. Ayaw pag tinalog sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, wa pagati ka nahatag, siya naghatag na. Daghang panahon, wa akong kadungog na naitao na nagbalikyag yuta, nagbrindag yuta, nagbalikyag baka, nagbalikyag balay, nagbalikyag sakyanan para sa simbahan. Milagro may tabo. Pero daghang tao kabaligyan yuta, kaluminhan, sakyanan, balay, ipagpinda para sa ospital. Tinood, wa pa akong kadungog na inihatag o punto 1 million sa tuwangan. Pero nakadungog ko na ay kabayan o million dito pagpauran o pina sa ospital. Tinood, pagastoon ang ospital, grabe ta makahatag. Pag-ingon, pag-anda mo 50,000, pag-anda mo 100,000. Maingon na yun, yes, no, yes, no. Pero pag-ari sa simbahan, pag mag-hiskot o paghatang, maingon, ito anak ko, wala na may kwarta ng pastora. Pag mag-hiskot o sulaton sa Ginoo, mitingan pa. Pero mag-hiskot ang ospital, maingon na yun, sige, sige mo, buhat na ang kalan, ubayan mo isang pila, basta lang maluwas sa mong pasyente. Pero wabang ka masayot, ang doktor makahatag, pwede siya makaluwas, pwede siya makatabang dito sa iyong lawas, magtatagahan ka ng accurate na tambal, pero di siya kahatag mo kinabuhi kung walay katapusan. Huwag kaya itong ikabalo sa Diyos. Sometimes galok kayo sa Diyos. Pero masakita, huwag tayo hagan-hagan sa pagbayad sa ospital. Ang higit mo yan ang simbahan. Wari ka, huwag tayo kwanta mapanalanginan. Pero daghang tao, kung po yung ospital, siya pa ay makuhaan. Muna sa itong paghatag sa Ginoo Igsoon, ang Biblia nag-stay. May mga tao na walay pugong-pugong sa paghatag. Nagtanong, kadato. Ang adunay naghikaw, paminawang statement, ang adunay naghikaw sa angay o tanyang ihatag, naghanap o kakabos. Many times, igsoon sa paghatag sa Ginoo, wala ko magdumili.
Wa ka kahimo na ang langit nakuratan sa imong paghatag. So laing son, ang saad sa Diyos dili mapagkas. Ang saad sa Diyos dili mausa. Na walay matarong, walay mga buutan, walay mga kubihan diha sa Ginoo na dili niya panalabinan. Walang sulti ni Haring David. Walang ison, grabe, kanino, kung ikaw matinunanan na maghatag nandito sa Diyos. Ano man, mauna ang yabi sa panalangin sa imong ginamon. Sana kasimple ang mensahe na nato ka na. Ayaw dinaluwi ang Ginoo. Ayaw kikawi ang Ginoo. Kaya siya ang nagiya sa darang kung wala po nagkula, wala po ingon na ang Diyos nakulangan sa mga butang kay siya man ang nagiya. Asa gamiton ang mao na sa labi alang pagpadako sa iyahang apurwaton inig kalimutan. Aron daghan pang tao mga luwas. Kay kamaturan kini ang pagluwas o kalag na kinahanglan sa labi. Ang milyon, ikastulit milyon. Kung walay milyon, hindi ko mabot din eh. Hindi ko mabot kung simo. Hindi ko mabot mo kalimutan ng walay milyon. Kung daghan ng mga tao ng giluwas, ibang ko, binuol sa Ginoo, tungod kami mga tao sa nagigamit. Kung mo ni Ikson, sa ato mapaghatag, hatag na malipayon. God loves a cheerful giver. The more you give, the more you receive. O nga na, pinakalindo o pinakatamo. Unay igsoon, dili pa man karon, suon. Sulayin ninyo, ang Diyos makuratan sa imong gidala nga halad ng kompanya. Pinaka-the best. Pinaka-the best. Do not offer unto God that cost us nothing. Ayaw maghalad ngadto sa Diyos kung walay bili alang ka na to. Ihalad mo ni kay kape, ihalad mo ni kay supra, ihalad mo ni kay daghan raman. Ang babae, naghalad siya sa kinatibukan. Ang mga tao na dapat naghatag sa supra lamang, hindi siya yung panalaginan. Ang naghatag na kinasing-kasing. Kung ang tinuod nga naghatag na kinasing-kasing, ang iyang ihatag, dili kulo-kuto, dili piso, dili kiangon, dili baliyon, o dili the best. The best. The best. Ina ang imong kaugalingon, maghatag na kong the best. Kaya the best ang akong ginagahan. Di ba niya? Kung ikaw na ikong masa sa babae, di kinanimog tagaan o bulak sa utok-utok. Kung mahimo pinakamahal na bulak, kung mahimo pinakalindot na bulak, kung mahimo pinakamaayong na cake, kung mahimo pinakalindot, because naguna-una ka na kini siya, special alang ka na ko. Kini siya the best alang ka na ko. That is why, mahatag ka sa Diyos o the best. Kaya siya the best sa ato kinabuhi. Thank you.
Okay. Ako ngayon ang tanan sa pagtindog niya, iyan ko na ito ang atong mahalat. Dalay ko nagamahanan ka Diyos, daghang salamat kanimo Ginoo ning tanan sa kapunon. Salamat o Diyos sa pagkaon sa among mga kalag. O labusog yun kami ini Ginoo. Gusto niya kami Ginoo sa pag-ampun ng mga halal kaniya sa mga kumanan. Manalangin niyo Diyos ang mga gusto na nagmatag niini. Kung asa man kinigikan Ginoo ng mga panalangin, gikan sa panguma, kung sa pa ng mga klases, negosyo Ginoo, na among manawag, gikan diha kanimo, kung among gibalik o Diyos ang imong bahin, tungkol kay pinaagi niini, among pag yung mapasangkad ang imong bunuhaton, ilabi na niini mo ang dapit. Sa dalaygon ka sa kanunay, huwag niya matag-usap ang panalangin kay saan pinili mo Diyos, tungkol among ihatag ang imong bahin, ablihan mo ang pampuanan sa langit, huwag ibubuo mo ang panalangin mo wala na ikabulangan. Kung sa dalaygon ka sa kanunay, huwag niya ang tanan ng Diyos, bisan pa man sa wala naghahatag, panalangin sila, para na sa sunod din ngayon, maghahatag usap sila ng kanimo. Among gibalik ang lubog ug gimaya niya kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Nagdadal sa mga announcement, mga igsoon, akong ihatag ni Pastor Safri. Ayaw ka po sa tanan ng Exxon, sa ngalitan atong oras ang launa ng Giyon. Ano na sayod ko nga ang atong pisikal nga bahin bation usap kagutom. Na ako lang yung itaybalo sa magkapunyan, kunya lang yun human sa paniod to. Mara na ako nga itaybalo ng Exxon, sa ngalitan atong oras, nagdagan man magka-Exxonan. Kunya, akong hatag ni Pastor Gideon, basta karong humagpaniod to lang yung magdidika, duhay ka mga bata ang ato ang ididikar karon na Exxon. Manang iridira ang inyong mga hinalandaan ang inyong mukugos o may sponsor sa mga bata. Ilabi na katong wala kay papilis nga wala nakapasa na ko diri na Exxon kay ato man nga haong gyud ang inyong mga SPD mga ka-Exxonan. Akong ihatag ni Pastor Gideon ang pahibalo. Mayong hapon, no? Kisay listener sa 95.3. Isa ka nung tamo. Isa ka. Dili lang sa lang, dili lang sa programa gyud ang pulong mo kinamo kay pangkalahatan man na. Kanang sa FM station nga nagkailat sa 95.3. Dili lang. Kisay listener nga si isa pa. Kisay nakagama o kanta. Nay nakagama kanta? Wala. Kaya kung naapa mo'y nakagama kanta, ang pinaka tinihugang kanta, makadawag unta o balor sa mixer. Kaya ako po kapalit o mixer. So kwarta ang ihatag. Na ako'y mga dalang radio, after sa dedication, kinsa to nga naminaw yun sa radio o dunay nakatunan, makadawat o radio set. Usa. O niya, ako ginang gugma, actually, bunga na ako na sa akong pagpamulong.